Okay, mga igsuon, na naputay tubagon usa ka pamahayag sa kanang murag dili pa ko ka sigurado og unsa gyud ni iyang particular nga religion, no? Kining nakita ninyo sa screen, no? Wala pa nako ma-play, no? Ang video ato ning i-play karon. Dili ko sigurado og unsa ni siya nga a specific religion, kaysa dihang nakita nako ning video natanaw nako ang bahin lang o part. Makaingon ko nga ang iyang gipailang grupo Iglesia sa Dios, pero dili ko ka sultig unsa gyud specific, no? Kay kanagong ngalan o description nga Iglesia sa Dios, daghan kayo gadala-dala na gani Iglesia sa Dios Seventh Day, lain putong ka Eliseo Soriano nga Iglesia sa Dios gyapon to. So kini dili ko ka specific gyud unsa gyud nga kining relihiyon ni o kanus-an ni gasugod, pero sigurado ko nga awahira ni, no? Dili ni grupo nga gasugod yun panahon sa mga apostol. Pero kung madugagan akong kahibalo aning iyang grupo, sa sunod na lang po nako hisgutan. Ang ako lang pagabuhaton karon kining iyang video, kay na ako'y kinahanglang tubagon sa iyang mga pamahayag dinhi, no? Okay. Atong sugdan ang pagpaminaw ni ining video, ni ato lang pong i-post dayon kung doon natay ika-komentaryo sa iyang pahayag, no? Ato sang paminaw ni Hinay-Hinay. Sa mga nag-ingon nga usara ka iglesia ang gitukod ni Kristo, way lain kundili mao ang RCC. Unya mingon mo namo nga kami mga mi nga magwawali tungod kay wala mi sa inyong simbahan nga inyong giingon nga maoy tinukod ni Kristo. Okay na ako'y ipasabot ninyo, dili RCC ang gitukod ni Kristo sa panahon ni adtong 33 AD, sa panahon nga niya si Kristo o sa panahon sa mga apostol. Walay RCC nga gitukod ni Kristo. Way mabasa sa Biblia, walay usa ka apostolis nga misulat ni ana nga verse, bisan si Pedro na lang nga gihimo-himog papapapa diha sa Roma. Wala gyud na mosulat nga ang The Roman Catholic Church founded by Jesus. Mabitaw tong gipatay to si Pedro sa mga Romano tungod kay dili mo uyon sa mga pagtulunan sa mga Romanong pagano. Mabasa sa Biblia, walay usa ka apostolis nga misulat ni ana nga verse, bisan si Pedro na lang nga gihimo-himog papapapa diha sa Roma. Wala gyud na mosulat nga ang The Roman Catholic Church founded by Jesus. Okay, atong tubago, no? Dili ko no RCC ang gitukod ni Kristo. By the way, alang niya itong wala pa kahibaloon sa ng RCC, no? Pero merong mga litra na siya sa Roman Catholic Church. Dili ko no Roman Catholic Church o RCC ang gitukod ni Kristo, no? Katong pamahayaga, kato, usa na po siya kapamahayag nga mismo wala po sa Biblia, no? Kung wala sa Biblia ng pag-ingon nga RCC o Roman Catholic Church gitukod ni Kristo, wala po sa Biblia ng iyang giingon nga dili RCC. Okay. Now, kana gud nga panghuna-huna nga dili RCC ang gitukod ni Kristo o walay apostol, bisan gani si Pedro, walay gipahayag nga mabasa gyud litra por litra nga ang Roman Catholic Church o RCC tukod ni Kristo. Wala gyud. Kay wala man pod gatudlo ang Katoliko nga mabasa na. Ngano ba? Tungod kay niadtong panahon na kanang naa sa Biblia, wala pa pod matawag og RCC, wala pa pod matawag og Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo. Sa Biblia gyud, kung ato yung basahon ng Biblia, gitudlo ginis Katoliko, Katoliko gugo. Okay. Sa Biblia, kung Biblia lang atong basahon, ang katawagan o description sa iglesia nga gitukod ni Kristo lain-lain.
Pero usara ka iglesia ang gipasabot, no? Naay mabasa nga iglesia sa Dios, naay mabasa nga Church of Christ o iglesia ni Kristo, naay mabasa si Pablo nag-ingon nga iglesia sa mga santos o Church of the Saints sa 1 Corinto 14:33. Gitawag po Christians diya sa Book of Acts. Then iglesia sa mga hintil kay naay mga hintil nga nakabig. Lain-lain si Pedro gani na litok po niya sa 1 Pedro 2:9, kung wa ko masayop, gitawag niya piniling katawhan o chosen people, o pwede po sa hubad nga chosen nation o chosen people na manggani grupo nga gigamit ng description, pero niadto lang 1957 nagsugod katong gisugda ni Paulino Agapay. Okay, so mao na sa Biblia lain-lain ang description nga mabasa na to tungod kay sa ilang panahon, no? Panahon sa mga apostol, wala pa sila kanang gitawag og conciliar description of the church. Unsa man ang conciliar? Kana bang pahayag nga gihiusahan, no? Kana bang deklarasyon nga gihiusahan o kana bang gimitingan parehas atong Council of Jerusalem nga namahayag ang iglesia tinibuok, resulta sa ilang meeting nagparehag sila mao tong Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem kay usara man po nahimo nga council ang iglesia nga gisugdan ni Kristo katurang Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem wala pa sila nakahisgot unsay kanang gitawag og conciliar description of the church. Wala pa sila nakadesisyon, wala pa sila nakahimo og official description nga kanang gihiusahan nila. Mao na nga lain-lain ang ilang description, individually nga pagtawag, no? Na ay mutawag og iglesia sa Dios, na ay mutawag og Church of Christ o iglesia sa mga santos o iglesia sa Corinto kay na ay nakabig po sa Corinto o mao na. Niadtong panahon na wala pa gyud hinganli og RCC ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Kay kana gong pagtawag nato og RCC nagsugod na, no, sa ako lang nakita sa history, nagsugod na human na atong Council of Council of Trent. Sa Council of Trent gidugangan magud og description nga Roman ang iglesia ra pod sa Dios, ang iglesia ra pod ni Kristo. Gidugangan siya description nga Roman tungod kay ang sentro naa naman sa Roma. Unya basin mo ingon sila, no, moingon ni siya nga dugangan di ay sayop man ang pagdugang kuno kay bawal man na kay naaman sa pinadayag 19 hangtod 22 nga bawal ang pagdugang. Out of context kung gamito ng bersikulo, kung ingon ka nga bawal ang pagdugang og description sa iglesia, no? Actually kanang Revelation chapter 22 verse 18 to 19 nga bawal dugangan ang gisulat ni Juan diha sa Revelation. Mao na gipasabot niyang dili dugangan. Wala magpasabot si Juan diha nga bawal dugangan ang description sa simbahan. Specific ta kay dili biya tanang butang bawal o gidili ang pagdugang paras anang magdugang tag kwarta na to sa bangko. Wala man na gibawal sa Biblia, no? Liligid po na bawal ng dugangan na to atong deposito sa bangko. Then atong kahibalo pod sa bata pa ta, jutay pa atong nahibaw-an. Then dili bawal dugangan ng atong kahibalo. Mao na nga dili tanang pagka mao o butang bawal dugangan. Ang gibawal ang dugangan sa specific nga gipasabot nga gibawal. Ang gipasabot ni Juan diya sa Revelation 22 nga bawal dugangan ang iyang gisulat sa Revelation. Mao nang wala dugangis Katoliko nang gisulat ni Juan diya sa Revelation. Pero wala giingon nga ang description bawal dugangan. Description sa iglesia. Okay. Now, naagi bersikulo sa Biblia nganong ang mga obispo gagama og dugang pa nga mga description. Sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 21, di ba? Giingon diha nga
butangan og mga description o mga marka o mga palatandaan sa Tagalog ang dalan. Okay, butangan kunog mga palatandaan o description ang dalan. Now, kanang dalan sa atong pagtuong Kristiyano mao na si Kristo. Si Kristo ang dalan, no, sa atong kaluwasan. Unya sanglit ang iglesia o simbahan lawas man ni Kristo matud pa ni San Pablo sa ato pa pwede pod nato tawgon og dalan ang iglesia o iglesia sa Dios. O unya nag-ingon ang Jeremias 31:21 nga butang mga description o palatandaan. Mao nang dili sayop ang mga obispo kung ilang gidugangan og mga description ang iglesia nga gisugda ni Kristo. So mao na nganong dili mabasa sa Biblia nga RCC o Roman Catholic Church ang iglesia sa Dios nga tinuod yun nga gisugda ni Kristo tungod kay sa unang siglo wala pa man mabutangig description nga Roman Catholic Church ang iglesia sa Dios. Mao nang usa ka misnomer o dili angay nga pamahayag o sayop nga panghuna-huna kung muingon ka nga dili Roman Catholic Church ang iglesia sa Dios nga gisugda ni Kristo, tungod lang kay dili mabasa ng RCC o Roman Catholic Church sa Biblia. Unsaon pagbasa ana nga wala pa man matawag og RCC niadtong panahon na. Nuhatag ko ninyong example. Parehas ni Simon. Sa dihang wala pa siya tawag sa Aramaic ni Kristo og Kepa o Pedro. Sa dihang wala pa siya tawag Pedro. Simon pagyud ang iyang description. No? Sa panahon nga wala pa siya tawag Pedro, siyempre, sa mga panahon nga wala pa siya tawagan ng description na Pedro, Simon pagyud ang iyang katawagan. Mao po na nga ang iglesia nga gisugda ni Kristo sa iyang panahon, ang mabasa sa Biblia, sa unang siglo, kung mabasa tag Biblia, maura ng iglesia sa Diyos, iglesia ni Kristo, o Church of Christ, o iglesia sa mga banal, o chosen people, o uban pang mga description diya sa Biblia nga gipadayag lang sa mga sakop pero dili pa siya matawag og conciliar kay wala man to nila hiusahi pag desisyon nga mao ni itawag sa iglesia, no, kay lahi man ang conciliar description of the church nga resulta man na og council, no, kanang pinagig meeting ba. Wala pa man na mahimo sa mga apostol sa ilang panahon nga sa ilang meeting nagtuki sila og unsa itawag sa ilang grupo. Wala. Mao nang lain-lain ang pagtawag, no? Nakabaton tag conciliar description of the church ang mga sumusunod naman sa mga apostol sa katungdanan, mga obispo na may nakahuna-huna ana sa atong Council of Nicaea nga gibutangan og description nga apostolic ang iglesia sa Dios nga tinuod tungod kay nagsugod panahon sa mga apostol. Then kanapong pagtawag og Roman niadto ng Council of Trent 1546. So mao na kung moingon sila nga dili RCC o Roman Catholic Church ang iglesia sa Dios nga gisugda ni Kristo, of course kung basahan nimo sa Biblia dili gana mabasa tungod kay niadtong panahon na wala pa man siya hinganlig Roman Catholic Church. Di ba? O mao na nga sayop ng panghuna-huna nga dili RCC ang gitukod ni Kristo. Ngano man kay dili mabasa sa Biblia na nga gitukod na ni Kristo. Unsaon pagbasa ana? Huna-huna ako no. Nga kanang RCC o kanang Roman nga description awahin naman na gidugang nga description sa iglesia. Niadto lang Council of Trent, then gi-assemble lang One Holy Catholic Apostolic Roman Church niadto lang First Vatican Council 1870. Mao nang kung naapoy mangutana ako nilang dugangan og pagpasabot kung naapoy mangutana og asa mabasa sa Biblia Roman Catholic Church. Misnomer na nga pangutana. Unsa may misnomer? Dili angay ipangutana tungod kay sa history na symbol ng description ng Roman Catholic Church, ingon nga mga opisyal nga description sa iglesia sa Dios niadto lang First Vatican Council 1870. So nganong pangitaon man nato na sa Biblia nga kadtong kinabuhi sa Biblia o kinabuhi sa mga santos unang siglo man to. Wala pa may First Vatican Council na atong higayuna. So unsaon pagbasa ana? Di ba? Huna-huna aragod. Susayop ng pangutana nga asa mabasa sa Biblia nga Roman Catholic Church itukod ni Kristo. Unsaon pagbasa ana? Nga kana nga description awahin naman na gi-asimbol. 1870 god. Ganong basahon man nimo nang nahitabo sa 1870 niadtong unang siglo. Di ba?
usa ka mamaliw nga klase sa kanang pangutana, di ba? Awahin na siya na hinganlig Roman Catholic Church. Unya, ang mga obispo pod na ay authority sa paghimo ana, kay parehas ra gud ana atong kwarta. Na may mga tawo nga authorized gyud mohimog kwarta. Kinsa man ang mga tawhana, no, sa Pilipinas ang naay authority sa paghimog kwarta ang Central Bank. No? Ang mga tao o personnel sa Central Bank maoray makahimo og genuine nga kwarta, nga kanang dili piki. No, sa to pa dunay mga authorized persons nga makahimo og kwarta o apila na mga description o mga timailhan diha, no, sa tinuod nga kwarta. Mao pod ang Iglesia sa Dios pod naapod siya mga authorized persons nga makahimo og mga description officially. Pero sa unang siglo wala pa nila magam-i og kanang gitawag og conciliar description of the church, kay katong Council of Jerusalem dili man description of the church ilang gi hisgutan ato, di lang nato hisgutan og unsa tong ilang gi mitingan sa Council of Jerusalem, no? Pero sigurado ko nga wala nila matuki bisan pagbasahon ng Book of Acts, wala nila tukia unsay hiniusa nga itawag sa iglesia. Mao nang kung basahon nimo ang Biblia, paiba-iba, no, lain-lain, Iglesia sa Dios, Church of Christ, Iglesia sa mga santos o Iglesia sa mga banal, Iglesia sa Corinto kay naapoy nakaabig sa Corinto, chosen people, 1 Pedro 2:9, lain-lain. Pero kanang gihiusahan gyud nila nga gimitingan gyud nila, wala pa na mahitabo sa council sa mga apostol sa Jerusalem. Unya, kanus aman siya nakabaton og description nga apostolic, Council of Nicaea 325 AD. Dayon awahin na hinganli og Roman. Yatong 1546 sa Council of Trent, sa akong nahibawan ato gidugang ng Roman nga description tungod kay daghan na manggod pod mag-awat-awat, muangkon-angkon anang kanang Catholic ug apostolic, no, bisan mga protestante gani mo angkon pod sila nga Catholic sila. Nagay ko nahibawan mga sabadista nga Catholic pud kuno sila. Sila kuno may tinuod nga Catholic kay agi anang pagtuman sa Sabat. Nga Sabado. Okay, ang mga apostol kuno si Kristo, bisan gani kuno si Santa Maria, no? Sabadista man kuno. Okay, sa laing video ra na ko isgutan kanang about Sabat, no? Kini lang sang pamahayag niya akong tubagon, no? Sa iluan lang kung tinaas ko mo explain kay kung mahimo tanang anggulo akong hisgutan, parang wala gilot sanan ba. Okay, so mao na, no? So ang iyang gipahayag kining nag-istorya sa video nga dili kuno RCC ang gitukod ni Kristo. Ang akong komentaryo ana, nganong basahon man na sa Biblia ng litra nga RCC o Roman Catholic Church, nga niadtong panahon na wala pa man tawag og Roman Catholic Church ang Iglesia sa Dios. Peres gud ni Simon sa dihang wa pa siya tawag Pedro, nganong pangitaon man nangalang Pedro niya sa dihang wa pa siya hinganlig Pedro. Ina na kanang Pedro nga description ni Simon, diha na siya nailaana sa dihang gitawag na siya Pedro. Mao po na, kalapong iglesia sa Dios sa Biblia, dili nimo pangitaon diha sa unang siglo kanang RCC nga description tungod kay niadtong panahon na wala pa man siya hinganli ana. Parehas gud nako natawo ko niadtong 1970. Unya ang gihingalan sa akong ginikanan niadtong panahon na kining Silbert. Silbert. Niadtong 1970, gitawag ko og Silbert. Dito nagsugod ng akong description nga Silbert. So, karon sa inyong nailhan ako ron, Veritas mo ko. Akong another call. Ang akong radio call, Veritas. Sa karon, pwede ba mo moingon nga, dili Veritas. Kadtong nataon niadtong 1970. Kay Silbert man do. Pero kahibalo na mo nga kadtong gitawag og Veritas si Silbert. Niadtong gitawag ko niadtong 1970 og Silbert, wala pa nang description ako nga Veritas kay awahi pa man na. Nadugang na nga description. Hasta galit ng nickname nako nga Bobby, awahi na. Mo na. So kung ingon siya nga dili RCC ang gitukod ni Kristo, dili na mabasa sa Biblia, wala mo ingon si Pedro nga mo gituhuan nga unang papa,
wala siya moingon nga RCC ang gitukod ni Kristo. Wala. Tinuod wala tungod kay niadtong panahon na wala pa man tawag og RCC. Muhatagtag ka na bang example nga lisod yun inigar, no? Nga tinuod. Kanang canonize, pagdeklara sa pila ang ihap sa mga libro sa New Testament, wala na mahimo sa mga apostol sa ilang konsilyo sa Jerusalem. Ang nakahimuan ng pagdeklara, canonize, pila kabasahon ang mga libro sa New Testament, awahin na. Ang naghimo ana mga obispo ang sumusunod sa mga apostol. Kanus-aman niya itong 382 AD Council of Rome. Ang Council of Rome, pinanguluhan sa Santo Papa ni atong higayuna, maoy nagpili, nagcanonize, nagbuot, unsa nga mga libro ang i-appeal sa New Testament. Di ba? Oh. So, kadtong gihimo sa Council of Rome 382 AD, tinuod to. Kay sila man gyud ang nagdesisyon unsa nga mga libro o pila ka mga libro ang atong himuong opisyal nga lista sa atong mga basahon sa bag-ong tugon. Kay kanang buhata nila wala pa man mabuhat sa mga apostol sa ilang panahon. Kay sa panahon sa mga apostol, ang ilang scripture nga kutlo-kutloon, ang Old Testament pa lang to. Kay wala pa may New Testament compilation. Ang ilang Christian teaching sa ilang panahon, wala pa man nasulat o na-compile. Kay nagsugod-sugod pili silang panulat sa akong nahibawan, mga 40 AD na plus. Nagsugod ang iglesia, 30 or 33 AD. Sa ito pa, pagsugod sa iglesia, wala pa nasulat ang mga apostol. Di ba? So, mauna nga, kadtong nahitabo sa Council of Rome, dili to pwede pangitaon panahon sa Council of Jerusalem. Kaya wala pa man to. Mao po na, kanang description nga RCC o Roman Catholic Church, dili na angay pangitaon sa Biblia, kaya ni unang siglo pa man tong kinabuhi sa mga apostol. Nganong pangitaon man ang hitabo o unsay na nahisgutan sa Council of Trent o Council of First Vatican Council, katong nagdeklara sila og One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nganong pangitaon man na nga hitabo, nga revelasyon, nga wala pa man na mahitabo panahon sa unang siglo. Diba? Unya, timaan lang nato nga ang mga obispo, sanglit sila maoy nakasunod sa authority sa mga apostol through apostolic succession. Kay nasa Acts chapter 1 verse 20, ang katungdanan kuno kung mabakanti dunay mupuli, unya history will show us nga bishops of the Roman Catholic Church mao lamay makatrace sa iyang history back to the apostles. Mao na ang mga obispo maoy naay authority nga mobutang og mga description. Sa kwarta po na to, ang naay authority nga mobutang og mga description ang Central Bank. Di ba? Mao na. So mao na, no? Mao na atong tubag sa iyang giingon nga dili kuno RCC o Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo kay dili mabasa sa Biblia. Dili gyud na mabasa. Tungod kay unang-una ang Katoliko wala magtudlo ana nga mabasa na. Pero basig moingon sila nganong naaman lagi si IPD nga sa dihang gipangutana atong debater sa Iglesia ni Cristo nga asa mabasa Roman Catholic Church sa Biblia nganong naaman lagi ni kutlo og mabasa kuno na pero lahi nga translation. Now, gikutlo to sa usa ka si IPD tungod kay naaman pud siya hubad sa Biblia nga naato nga paraphrasing. Awahin na. Awahin na. Kay ang atong mga translation gudron ga dugang man ga evolve. So naa naman tay mga translation ron nga gibase na sa unsay nasabtan sa nagtranslate. Kay ang nagtranslate gud atong Bibliaha nga paraphrasing Katoliko man gud, sigurado kung Katoliko kay iya man ang gibutang, kay nakahibalo man siya nga ang tinuod nga iglesia sa Dios Catholic tungod kay makailapon nganong apostolic kay nagsugod sa panahon sa mga apostol, ngano pong Roman tungod kay nahibaw-an naman nga gibutangan og Roman nga description ang iglesia sa Council of Trent 1546 kay ang sentro na naman sa Roma.
kay gipasabot po ni Kristo nga ibalhin ang sentro sa gingharian niya, no? Sa Mateo 21:43 niingon siya nga ibalhin sa laing katawhan o ibalhin sa laing dapit o nasod niya. Unsa may gipasabot niya ana nga lugar? Buhat 2:39 layo kuno na sa Jerusalem. Layo sa Jerusalem. Mupasar ba ang Roma? Mupasar tungod kay ang Jerusalem layo o ang Roma layo na siya sa Jerusalem. Unya unsa man klasiha kuno sa mga tao ang namuyo ana? Lugar kuno na sa mga hintil. Pasado gyud ang Roma, no? Kay lugar sa mga hintil ang Roma. Asa mabasa nga gihisgutan nga lugar na sa mga hintil nasa Gawa o Buhat kapitulo 22 bersikulo 21. Unya giklaro ni Kristo nga Roma gyud, no? Kanang lugar sa mga hintil nga gipasabtan nga balhinan sa sentro. Nasa Buhat 23:11. Sa dihang giingna ni Kristo si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So Roma. So mao na nga base sa history, labi nagbasahon ang Roma 1:6-8 nabalhin gyud ang sentro sa Roma. Napagalitoy ancient and medieval history gaingon, the church that's founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Nagsugod kuno sa iyang madaugong pagkaylap ang iglesia sa Dios, iglesia sa Ginoo. Nagsugod siya sa iyang madaugong pagkaylap sa Imperyong Romanhon bisan pa sa mga dagkong kakulian. Unsa man ang kakulian diha mo na mga panglutos sa nga gihimo sa mga emperador nga pagano. By the way, atong tiwason ng iyang video uban na sa atong komentaryo kay naay sayop niya diri nga kanabang panghuna-huna mahitungod sa kanang pagtawag og Roman. Na siyang huna-huna basta Romano gani iyang i-connect dayon sa pagano. Tinuod nga kanang Roma niadto sa dihang wa pa ma-Christianize, pagano gyud na. Pero sa dihang naabot na silang Apostol Pablo dito, si Pedro apil pod base sa history. Dili lang mabasa tanan sa Biblia ang history, pero sigurado ko kay nagtuki man kog history nga kanang nasa Bible o wala na masulat sa Bible, ako man pong nasuta nga si Pablo o Pedro naabot gyud sa Roma. Natay si parit video pod nga gamo na ang pagkanahiadto ni Pedro sa Roma. Dito sa Roma, natukod yun ni Pablo ug Pedro ang iglesia. Pero ang gatukod yun sa iglesia si Kristo yun, main founder. Okay, katong pagsugod yun sa grupo si Kristo yun may nag-founder. Pero ang mga sakop pwede magtukod og mga chapter o mga localities. Pwede sila mutukod nga bot ipasabot i-extend. Silang Pablo ug Pedro mao'y gatukod sa Roma. Ilang gi-extend ang gisugdan ni Kristo. Akong klarohon ninyo nga pwede ta magtukod pero kanang chapter nga existing na daan ng grupo katong gisugdan ni Kristo, ang mga sakop sa gisugdan ni Kristo, sila ang pwede mo mutukod og chapter o kana bang extension. Kay ingon man si Kristo panglakaw sa tibuok kalibutan sa tupa ang gingharian ipaabot sa ubang dapit. So ang mutukod og mga localities, mga chapters agmembro ra pod sa gisugdan ni Kristo nga iglesia. Labi na katong gipangsugo, di ba? Na ako ning gi-appeal na lang ning explanation nga ingon ani kay ang Seventh-day Adventist, nakakita akong video sa Seventh-day Adventist nga mo na ilang kanabang justify nga wala nila gidinay nga si kuan kuno Ellen White nagtukod, pero biblical man kuno nang magtukod. Tinuod, pero ang wala ma-explain og ayo sa SDA nga si Ellen White dili siya membro sa matuod nga iglesia nga gisugdan ni Kristo. Sa to pa katong iyang gitukod sa Amerika gisugdan atong 1863, dili wala siya gi-authorize ato. Kay dili mo na pwede nga maghimo kag laing grupo nga ikaw ra gid may nagsugod nga wala gasugo nimo. Dapat kung magtukod ka sa laing dapit bitan sa Amerika, gisugo ka, meaning o membro ka aning gisugdan ni Kristo. Kay extension na naman, naghimo ra man kag lokal dito sa laing dapit, extension. So mao na nga ang Sabadista dili sila
dili sila ka-justify kung atong i-cross-examine. Kay siya may gasugod siyang grupo. Wala may nagsugo niya nga membro sa iglesia nga gisugdan ni Kristong tinuod nga nag-ingon nga adto dito Ellen White sa Amerika pag sugod po dito, pagtukod po dito chapter silbing extension ani nga iglesia nga gisugdan ni Kristo. Wala. Pero kung muari ka sa history sa Catholic, makita gini mo nga kanang mga gipangtukod sa mga obispo sa mga laing dapit mao gina ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Kay muhatag kog tulo ka example nga mga obispong Katoliko. Si Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioch, disipulo ni Apostol Juan. Si Bishop Polycarpo, disipulo gihapon ni San Juan. Si Bishop Irenaeus, disipulo siya ni Polycarp, pero si Polycarp ang iyang teacher, ang nagtudlo niya si Juan man, mao nang kasaligan gihapon si Bishop Polycarp. So makita nimo ang link, connection. So ang mga obispong Katoliko, kung magtukod-tukod sila sa ubang dapit, ug mga lokal o mga chapter, makonek gyud sa gisugdan ni Kristo. Pero kanang kang Ellen White nga gitukod sa Amerika, dili makonek. Kay sa akong nahibaw-an gani, si Ellen White dili man to diretso deg sa Badista o SDA. Niagi man tong iyang pamilya gani og Protestant, itong gitawag og Methodist. Dayon nadala po siya atong grupo ni Miller. Gatong kang Miller. Dayon si Miller gatagna man og mga tagna wa matuman, mao nang nabugnaw po sila dito sa kang Miller, mao nang nagtukod mo si Ellen White og iya, mo naginganlan niya Seventh-day Adventist. So makita nimo nga si Ellen White nagtukod og SDA, dili siya matawag og extension lang o chapter lang nga tungod kay membro siya sa matuod nga Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Diyos. Dili. Naghimo gid siya kaugalingon niya. So mao na nga dili ma-justify sa SDA katong gitukod ni Ellen White sa Amerika. Kay mao man gipagsugod, dili man to matawag og chapter o extension sa gisugdan ni Kristo. Kay nagsugod man gid siya iyang kaugalingon. So mao na katong mga Sabadista nga makakitaan ni nga video, ako na ning gitubag partially, pero dili pa ni mao ang akong detalye gyud nga pagtubag anang sa case sa Sabadista. Now ako lang ning nalakbitan kay bag-o ra ko nakakita atong video sa Sabadista nga ilang gi-justify ng pwede magtukod. Basta ang mga pagtulunan sakto. Tinuod na, pero kinsa may mutukod. Ang miyembro ra pod sakop rapod sa existing na nga gitukod ni Kristo. Kaya nasugdan naman ni Kristo niya itong unang siglo ang iglesia. Sa ito pa, kadtong magtukod sa ubang dapit, membro na. Kaya si Pablo o Pedro nga niabot sa Roma, nga naka-organize o nakatukod sa Roma, membro man sila sa gisugdan ni Kristo. Unya kay si Ellen White, wala may historical evidence nga membro siya sa gisugdan ni Kristo. Pero kanang gipangsugdan sa mga obispo sa mga lain-laing dapit, miyembro man yun sa gisugdan ni Kristo. Gani ang Pasugo Magazine sa Iglesia ni Kristo moingon nga only the Catholic Church can trace its origin from the time of the apostles. So ang Katoliko yun may makonek kung magtukod-tukod siya sa ubang dapit, ang Katoliko may makonek sa gisugdan yun ni Kristo. Ang Sabadista dili. Kaya katong gisugdan ni Ellen White sa Amerika, dili man to chapter. Mao man gipagsugod. Dili man to kay namembro na siya sa Iglesia ni Kristo, din iyang gitukod dito, gi-extend ang chapter diadtong lugar, dili. Mao gi pagsugod. Gani katong kang Miller sa akong nahibaw-an nga daghang na influence usa si Ellen ato, pero nabugnaw siya mo nang naghimo siya laing grupo kanang Sabadista, Seventh-day Adventist. Mura pug katuhuan kay gikopya man sa Biblia ang teaching. Dili ebidensya nga tukod ni Kristo na imong grupo o gisugdan ni Kristo na imong grupo tungod lang kay nangumpya kag teaching sa Biblia. Dili oy. Kay mo man po na ilang gamiton nga rason nga tinuod ko no ilang grupo kay nagtudlo og naa sa Biblia. Dili na siya guarantee. Kay bisan ako pananglit ako. Kopyaon ako tanang teaching sa Seventh-day Adventist. Pero maglahi og akong grupo.
matawag ba nga si Kristo mo'y gasugod aning akong grupo kay gikopya nako ng teaching sa Biblia nga kanang gikopya po sa Seventh-day Adventist? Dili. Kay ang pagtino nato sa gisugdan o gitukod ni Kristo kadto man yung gisugdan ni Kristo. Pero kanang ilang allegation nga ang Katoliko o RCC dili kuno na matuod tungod kay wala kuno magtudlo og kanang gitudlo sa Biblia, bakak na wala na siya basihan. Naalay mga teaching nga wala nila masabti, munang niingon sila nga wala magtudlo og insakto ang Katoliko. Pero muhatag taning yung mga sample nga nas Biblia nang gitudlo sa Katoliko. Sample kanang pagtulunan nga si Kristo Dios ug tao. O naras Biblia. Kanang Eucharist, no, kanang misa nga mao man na ang breaking of the bread. Instruction man na ni Kristo, ningon siya nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Kanang napulo ka sugo, basahan ninyo ang katekisem gitudlo na sa Katoliko. Ang kalainan lang sa Ten Commandments nga tinudloan sa Katoliko kanang mahitungod sa Sabat. Kay para sa mga Sabadista ang Sabat kuno dili pwede ibalhin ang solemnity gikan sa 7th day of the week ngadto sa 1st day of the week. Bot ipasabot, dili pwede himuong 7th day ang 1st day of the week. Dili na, no? Imposible na, no? Kay ang kanagong musimba ta mugahintag adlaw sa usa ka semana. Matag adlaw diha kung kanus-a ka mosugod og trabaho. Sa tanang adlaw diya sa semana, pwede mahimong 7th day. Kay ang pagpiho god sa ato yung espesyal nga adlaw sa pagsimba, unom ka adlaw mo trabaho, ikapito pa hulay. Ang mga Hudiyo sa una manggod, ang ilang unang adlaw sa pagtrabaho, mao man ka ng unang adlaw semana nga Domingo, mao nang ang ilang 7th day, mao nang 7th day of the week nga Saturday. Pero wala mag-ingon ang napulo ka sugo nga ilansang ipatapot ng first day of the work sa first day of the week. Nga kinahanglan yun nga ang first day of work always na yun Sunday. Mao na nga dili mailisda ng 7th day. Always Saturday yun na. Pero wala man gaingon ang balaod sa napulo kasugo nga Sunday is always to be the first day of work. Giingon naman diha nga ang Sabat unong kaadlaw mo trabaho ikapito pahulay. Sa ato pa ceremonial ang pagpatunong sa adlaw kanus at masugod og trabaho. Kaya wala man gi-specific nga ang Sunday o first day of the week always to be the first day of work. So, subot ipasabot, ceremonial ang pagpatunong sa adlaw kanus at masugod og trabaho. Kay ceremonial man sa ato pa pwede ibalhin ang first day of work. Nya kinabalhin man yun ang first day of work ron Monday naman. Sa ito pa, ang atong 7th day, matunong ng unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay, Domingo na matunong. Sa ito pa, sa first day of the week na matunong, ang atong 7th day, o atong adlaw igsalimba. Sa ito pa, pwede ibalhin ang solemnity. Nga, lain pa po, because ang mga obispo, nakamana, nakasunod sa authority sa mga apostol. Sila manggod, mga apostol, ang giingnan ni Kristo, ang inyong idili, diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, mga apostol, gitaganan ng authority. Mga bitaw nga, nahimong balid tong ilang buot-buot sa Council of Jerusalem. Di ba? Katong Council of Jerusalem, wala manaog physically ang Diyos sa yuta. Si Kristo, wala manaog nga niipon dito sa Council of Jerusalem. Mga apostol ragod yun dito gamiting uban atong mga Hudiyong ning tambong dito sila mga council gamiting o ang ilang desisyon valid gano man kay naa sila'y authority sa pagdili og pagtugot Mateo 18:18 di ba unya kay ang ilang authority mapasa man silang sumusunod kay ang ilang katungdanan kuno mabakanti do na may mapuli. Acts chapter 1 verse 20. History will show us ang successor sa mga mga apostol mao ang mga obispo. Mao man gani kadtong katungdanan ni Judas gitawag tog bishopric. No? Nasa Acts chapter 1 verse 20 basahan ninyo ang King James version, di ba? Ang katungdanan sa usa ka apostol sama ni Judas gitawag og bishopric. Ang iya kunong pagka-bishop or bishopric, let another take. Doon ay mapuli, kaya nabakandi man to. So, mauna nga, mga obispo yun ang sumusunod sa mga apostol. Sama ni Obispo Ignacio, disipulo ni Apostol Juan, Obispo Polycarp, disipulo ni Apostol Juan, Obispo Ireneo, disipulo ni Polycarp, nga ang iyang teacher si Juan. So, mauna, mga obispo. So, buti pasabot, mga obispo
pwede magbuot unsaon ang Sabat. Nga naman, kay si Kristo, Lord of the Sabbath. But pasabot, pwede magbuot si Kristo unsay buhaton sa Sabat, kung unsay iyang usbon. Unsa may example nga giusob ni Kristo unsaon pagsaulog ang Sabat. Ang Sabat sa Old Testament stricto, dili ka kalungag. Yan ang adlaw. Di ka kabuhat. Gani ang makalapas anang adlaw ipapahulay Sabat sa Old Testament patyon. Pero sa New Testament dili na. Sa to pa dunay gibag-o si Jesus Christ sa unsaon pagsaulog ang Sabat kay Lord of the Sabbath man siya. Nagkaroon ang pangutan, ang iyang iglesia ba dili ba pud kabuot-buot unsaon ang Sabat? Sayop mo kung muingon mo nga dili pwede makabuot-buot ang iglesia. Ngano man kay kanang iyang authority sa pagdili og pagtugot iyang gihatag sa mga apostol. Ang unang mga leader sa simbahan kadtong iyang giingnan ang iglesia, ang inyong idili idrisyuta idili sa langit, ang inyong itugot. Na karon sa panahon sa mga apostol, wala pa nila hingpit mabalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ug Sunday. Siyempre, sa bag-o pa ang simbahan. Unsa may iladong day of worship, katugyong sa mga Hudyo. O bitaw nga, musulod sila sa sinagoga, kay daghan man ang tao sa adlong Sabado, kay mo man ang ikatapok sa mga Hudyo. Pero wala magtudlo ang mga apostol nga ipadayon yun ang Saturday o seventh day of the week. Gani, doon na gipahayag si Apostol Pablo nga makabaton yun tagkausaban nga ang nakahimuan na kumpleto ang mga sumusunod na mga obispo sama sa Council of Laodicea katong gibalhin yun dogmatically ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday to Sunday. Si San Pablo da sa Colossus 2:14-17 naghisgot na siya. Timang mga Sabadista, ang Colossus 2:14-16 gihisgutan ni San Pablo diha ang mga ceremonial laws nga gitapos ni Kristo sa krus. Timani, sa tanang moral law, kanang nasa 10 commandments, only Sabat ang iyang giapil diha sa paghisgot niya nga gitapos sa krus nga mga seremonyal. Munay proof, munay ebidensya sa Katoliko nga ang Sabat di ay dili lunlon moral. Na siya ay seremonyal ug tungod kay seremonyal pwedeng mausab. Og klaro na to ha, ang seremonyal sa Sabat kanang pagpatunong unsang adlaw mo sugod og trabaho kay wala na hisguti sa napulo ka sugo. Seremonyal na. Sa ato pa kay seremonyal ang pagpatunong sa adlaw, seremonyal pod ang pagpatunong sa ikapito. Sa ato pa pwedeng ibalhin. Kay kung wala pa'y ceremonial essence ang Sabat, dili unta na i-appeal ni San Pablo sa pag-narrate niya, paglitaniya niya, unsa kaayo ang mga ceremonial law nga gitapos ni Kristo sa krus. Di ba? Ngayon manggibi, mangutahan ako ninyo mga Sabadista. Kung ang Sabat lunlon moral, kung mayong gitag moral sa tupadili pwede usbon. Kung lunlon moral siya, nganong gi-appeal ni San Pablo sa pagbatpat niya og mga ceremonial laws nga gitapos ni Kristo sa krus. Nganong gi-appeal niya ang Sabat? Sa iyon lang tubag ana kung mutuo lang mo sa authority sa mga Catholic bishops. Gi-appeal ni San Pablo ang Sabat tungod kay ang Sabat dili siya lunlon moral nga dili pwedeng mausog. Naa siya ceremonial essence ug tungod kay naaman siya ceremonial essence bag-ohon yun na. Kay ang mga ceremonial nga mga essence sa balaod nasa Hebrehanon 7:12 kung ilisa na ang kaparian ilisan usab ang balaod. Sa ito pa, pang-usbon ang mga ceremonial essence of the law. Kay ang unang adlaw sa pagtrabaho sa mga Hudyo sa una, kana mang first day of the week nga Monday o Sunday, mo nang ang ilang ikapito, mo nang Saturday. So kay, ceremonial mo na. Mo na nga, gitapos mo na ni Kristo sa cross, mo nang magbag-o na pod. Mo bitaw nga sa Hebrehanon 4:8 nagisgot naglaing adlaw. Mo na ngay diskubrehon unsang adlaw ng laing adlaw sa pahulay o laing adlaw sa pagsimba. Sa Sabat ako ning matuki og ayo no kay naabot na mahinuon ko aning tapika nga kiniraman no. Akong gihisgutan pero sige lang no kay tingali kini sa Badista po ning iglesia sa Dios kay daghan kong nahibaw-an nga nagpatawag og iglesia sa Dios sa Badista. Pero kung dili manggaling ni sa Badista ning kasiya sa iglesia sa Dios,
correct me if I'm wrong na lang, no? Pero ako na lang puning gi-appeal, no, ngini nga issue. Kay kung dunay mga sabadista nga naminaw ani, matubag na nako daan. Ang ilang naa sa gihuna-huna nga kanang gitawag og mga preoccupation nila, nga gitubag na nako daan. Mo nang pasilo ako ninyo kung mataas ning akong kining video. So mao na. So dili na nako kaayo punan pa ang mahitungod sa Sabat. At least ako nang nasaysay nganong na Domingo na, no? Okay. Kay ang Sabat yo dili siya lunlon moral, na siya ceremonial. Mo nang naapil na og hisgot ni San Pablo. Kana ra pong Sabat, di ba? So mo na rason nganong ang solemnity valid tong Council of Laodicea nganong gibalin sa Sunday. So kay Sunday na. So dili na siya violation of the law of Christ. Gani, nag-authorize si Kristo sa paghimo ana sa iyang iglesia. Ang inyong idili, dirisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mga apostol yang giingnan ana. Pero, ang dili mahimo sa mga apostol, pwede mo himo ang ilang mga successor. Unsay prueba nga nituo ang mga protestante sa gihukman, gidesisyonan sa mga obispo nga sumusunod sa mga apostol. Kana laging pagdeklara sa Bible canon. Bisag dili sa nato isgutan ng pagdeklara sa Old Testament kay dili man ta parehas og gihapana. Kana rang New Testament nga Katoliko ug Protestante gausa. Kinsa may gabuot, kinsa may gadeklara nga 27 books lang ang opisyal nga lista sa mga basahon sa New Testament. Mga obispong Katoliko sa Council of Rome, pinanguluhan sa Santo Papa. Ang Council of Rome niadtong 382 mao'y gabuot nga kinirang 27 ka libro ang opisyal nga mga lista sa basahon nga inspired sa New Testament. Wala na mahimo sa konsilyo sa mga apostol sa ilang panahon. Ang nakahimo ana mga obispo na. Bisan gani kanang pagbutang og chapter o verse, kanang butang og numero bas aron sa iyon tun-an, sa iyon hinumduman. Mga obispo, mga Katoliko ang gabuot, gahimo ana. So mao na nga dili na mahimo nila kung wala sila authority. Nganong ni dawat man, nganong ni gamit man ang mga Protestante anang Biblia nga gibutangan sa Katoliko og mga chapter o verse. Nganong nituo mo pud sila nga ang opisyal nga lista sa mga libro sa New Testament 27 nga ang desisyon ana mga obispo man, dili man ang mga apostol. Nganong valid ang gihimo sa mga obispo tungod kay ang ilang authority gikan sa mga apostol. Kay kanagong katungdanan mapasa man na sa musunod kung kinsay maglingkod sa maong katungdanan pareha sa atong Presidente Duterte. Ang iyang authority naa na ni Bongbong kay si Bongbong may ni sunod niya successor niya kay mga obispo man ang successor sa mga apostol sa tupa ug unsa po'y ideklara sa mga obispo aprobahan na sa langit. Mateo 18:18 ang inyong idili og itugot sab sa langit. Di nakahinumdum day ko kana ding naday to nitubag anang nganong giapil ni Pablo ang Sabat sa iyang paglitaniya unsa kaayo mga ceremonial laws nga gitapos ni Kristo sa krus tungod kay ang Sabat kuno naamay katong yearly kuno nga Sabat ang gipasabot nga ceremonial, no? Wala kuno giapil diha ang 7th day of the week o kanang Sabat nga weekly. Walay pagtulunan sa Biblia nga gi-separate ang weekly Sabbath, no? Gani nakasiguro tang ag-weekly gina. Tungod kay ang yearly Sabbath apil naman to sa mga pista. Di ba kung basahon nimo ng Colosas 2:14-17 unsa kaayo mga ceremonial laws gisgutan ni San Pablo, di ba nagisgot na siya mga pista nga gitapos sa krus. Apil na to katong mga yearly Sabbaths mao to mga pista. Unya siguro nakasiguro ta nga ag-weekly iyang gipasabot sa dihang iyan ang giisgutan yun ng term nga Sabat. Kay ang mga Hudiyo basta mulitok kalig Sabat, ang weekly naman ilang giminda yon. Katong yearly pista may tawag ato katong mga yearly Sabbats. So mao na nga kanang Sabat diha nga giapil ni San Pablo paglitok sa mga ceremonial laws ag weekly na. Pero ang iyang
moral ana sabat kanang pagsimba nga dili na mawala, dili na mausog nga naagi pagsimba kay moral essence of the law man ang pagsimba sa sabat. Pero kanang pagpatunong sa adlaw mo na siya tawag natong seremonyal. Kay kung wala pa seremonyal ang sabat, dili na i-appeal ni Pablo pagbatbat paglitaniya niya unsa kaayo ang mga ceremonial laws nga gitapos ni Kristo sa krus. Kung lulong moral siya. So kay gi-appeal man na ni Kristo ni Pablo paglitok paglitaniya niya sa mga ceremonial laws, nagpasabot nga sakto ang Katoliko nga ang sabat di ay dili siya lunlon moral, na siya ceremonial nga pwedeng mausab. Mao bitaw nga gahisgot naglaing adlaw sa pahulay, Hebrehanon 4:8. Hinumdum po ko nga naay nagkomentaryo na ko anang laing adlaw diha. Kay ang gipasabot ko no anang laing adlaw diha nga sa heaven ko no na kay sabat man ang heaven. Kay daghan mang meaning anang sabat, bisan si Jesus Christ sabat gani, di ba? Oh. Pero sakto po na. Pero naman tas kalibutan nga napamantay weekly pwede gahapon na i-appeal kay naan na may mga kausaban sa New Testament. Kay katong sabat po sa mga Hudiyo, kuan man to kanang gitawag og shadow. So kay shadow nanay bag-o. Kanang bag-o mo nay dili madawat sa mga sabadista. Kay dili mas sila kasabot ana. Siyempre dili gid sila kasabot ana kay unang-una dili man tukod ni Kristo kanang ilang iglesia. So wala diha ang paggiya sa Holy Spirit nga makagiya gyud sa tibuok teaching. Naay mga sakto na teaching sa sabadista pero napoy dili. Gani magpataka na sila interpret sa revelation bisag wala sila authority. Klaro man ang 2 Pedro 1:20 nga bawal ang private interpretation. Pero mo interpret gyud sila. Nya kadtong maganahan silang interpretation madala pod nila. Mo nang nidaghan po ng sabadista. Kung nidaghan ang iglesia ni Kristo, nidaghan pong sabadista kay lamang gid po'y madala nila sa ilang interpretation. Ang Katoliko lang dili magpataka og interpret. Gani mas daghan pagali og interpretation sa prophecy ang sabadista kaysa Katoliko. Kay ang Katoliko kung walay revelasyon ng Ginoo, scripture lang na, dili lang nato na i-interpret kung wala pa revelasyon ng Ginoo. Mao nang ay mo katingala no kay ang mo interpret sa Biblia ang mga authorized persons ra gyud. Mo interpret kanang mga prophecy. Kung ingon mo nga dili tinuod ang Katoliko kay wala sila interpretation ng bersikulo. Siguro wa pa ta kabalo or silent pang simbahan na kay wala pa revelasyon ng Ginoo sa iglesia. Maghulat ta sa iglesia nga musulti. Bisan ang mga apostol gani wala man sila interpretation nga parehas anang interpretation sa mga sabadista ron. For example kanang Book of Revelation o Book of Daniel. Kung basahon lang nato ang Biblia, ang mga apostol wala ga-interpret o parehas anang interpretation sa mga sabadista ron. Basta lang sila sandilo. Wala may interpretation ng mga apostol ng sandilo. Di ba? Oh. Di ba? Na yung mga sinulat ang mga apostol. Pero kung maghisgot og unsa may interpretation ana, silent ang mga apostol, wala pa sila gatuki ana, di ba? So kung ang Katoliko dili pod magtuki ana, dili na sabton nga dili tinuod ang Katoliko tungod kay wala pa gituki nga mga bersikulo unsa mga interpretation ana. Hinuon na nga itong simbahang Katoliko na anay mga interpretation anang ubang mga prophecy diha. Pero dili pa ko expert anang prophecy, no? Kay ako ang akong giuna og tuon kanirang mga common objections sa mga dili Katoliko sa masalarawan, purgatorio, mga santos, sa panaliha, no? Pero about prophecy, wala pa ko nag-specialize ana, no? Pero ang ako lang ipauna ninyo, dili na sabto ninyo nga Katoliko dili tinuod kung dili siya daghang galing pasikot-sikot pag-interpret sa prophecy para sa mga sabadista. Ang akong rebuttal na sabton ba nga ang Katoliko dili gisugda ni Kristo tungod lang kay wala siya mag-interpret og interpretation nga sama sa mga sabadista. Pwede man ako na gawion ning argumento nga ang mga apostol nag-interpret sila og ingon ana. Wala oy. Kamura mga sabadista nag-interpret og ingon ana. Kanang moingon mo nga kanang 66 diha Santo Papa. Ang mga apostol wala maghisgot kay Santo Papa na. Inyo ra ng interpretation gadugang-dugang mo og wala gitudlo sa authority nga mao mga obispo. Di ba? Oh.
So, bisan ang mga apostol, wala mo interpret og sandilo. Wala pod mo ingon nga kanang 666 Santo Papa. Basahan ra gunin yung Biblia, di ba wala? Kanang inyong interpretation sa Daniel 7:25 nga inyong iigo ang Katoliko ana. Wala man nagtudlo ang mga apostol ana nga Katoliko, wala pa man pod tibuok nga Katoliko panahon sa mga apostol ang iglesia sa ilang panahon. So dili gyud Katoliko ang ilang gitumbok. Pero Katoliko mo muhubad anang Daniel 7:25 ang gipasabot ana kato man ang si ni? Nalimot na nung ko sa ngalan. Although dili man na may topic na to, basta kay balo naman siguro mga sabadista na, kinsay gitunungan na. Kasagarang maigo anang Daniel 7:25, leader na o politika, o political leader. Kanang pag-usbon ba ng napulo kasugo, for example, kanang 10 Commandments. Kay kanang mga leader god sama ato mga emperador nga pagano sama ni Nero. Si Nero pwede pod maiguan ng mag-usab sa moral law. Ngano man, kay sa ang moral law nagtudlo nga ang labing simbahon ng Dios. Pero ang emperador nga pagano mingon na ayaw mo sa Dios. Ang himuong Dios kana mong kunong emperador, dili ang Dios sa langit. So kanang kasagarang matamaan jud anang Daniel 7:25 dili lang kato si Antioco Epiphanes mangi nasa exegesis, pero daghang kaayong mga leader, mga political leader nga susama ang ilang gibuhat sa gihimo ni Antioco Epiphanes. Kana lagi mga emperador pagano sama ni Nero na imbis ang Dios may simbahon, dili man usbon man ang emperador may ipasimba. Dayon sa Judaism sa Sabado man to. Dili mo tuo ang emperador na anang sabat sa mga Hudiyo. Siyang kato si Antioco Epiphanes, di siya mutahod anang sabat sa mga Hudiyo. Yun sa pana. Kanang panapaw, okay ra na nila ng panapaw. Usbon ng moralo ba? Kasagarang maigo gud ana, nakita na ko sa history mga emperador nga pagano. Dili ang Roman Catholic Church. Kaya ang Roman Catholic Church nagtudlo og napulo kasugo, walay giusab ana. Kanang sabat nga allegation sa sabadista nga giusab na sa Katoliko, atong klarohon, ang giusab sa Katoliko sa sabat dili ang moral. Unsa may moral sa sabat, kanang mugahin yun ta og adlaw sa pagsimba. Moral na dili na mawala kay kanang pagsimba o igpapahulay gibili na sa katawhan sa Dios. Magpasabot dili mawala ng pagsimba, magpadayon na. Kay naagyapoy Sabado, o naagyapoy pahulay, o naagyapoy adlaw sa pagsimba, Hebrehanong 4:9. Pero sa bersikulo 8, lain ang adlaw. Huwag mo na atong diskubrihon. Gi-reveal na ni Pedro o ni Juan sa Revelation 1:10. Kaya nang gitawag niya adlaw sa Ginoo. Adlaw, Lord's Day iyang gigamit nga termino, although pwede po natog sabton nga Lord's Day po tong Saturday kay iyam tos Ginoo, pero kanang Lord's Day sa Revelation 1:10 klaro kay nang Sabado, klaro kay nang Domingo. Kay ngano sa exegesis kung Saturday ang gipasabot ni Juan, Sabat gyud na iyang translation nga gamiton. Ang word nga gamiton ni San Juan kung Saturday iyang gipasabot, Sabat gyud na. Pero sa Revelation 1:10, lahi iyang term gigamit Lord's Day. Kay lahi iyang gipasabot ana. Kung tanaw na to sa mga early Christians, Sunday na adlaw sa pagkabanhaw na. Mo bitaw, wala ko kakitag hubad sa Biblia nga ga-translate og Lord's Day sa Revelation 1:10 Saturday, wala. Naahay noon Domingo. Pero ang mga Sabadista dili mo yun nga Domingo na, no? Tungod kay ang Ginoo ko no Lord siya sa Sabat, sa to pa katong sa mga Hudiyo. Dili ta mo supa kana kay Lord man gyud ang Ginoo atong ilang itong day of worship sa una. Pero kung maingon sila nga ang Domingo dili Lord's Day, sayop sila. Gani kung ato yung inabugaduhon pag-interpret tanang adlaw Lord's Day. Ano man kay tanang adlaw buhat sa Ginoo, sa to pa Lord's Day tanang adlaw. Di ba? Domingo pa nga adlaw sa pagkabanhaw. Pero lahi lang tong Lord's Day sa mga Hudiyo nga Saturday. Mao na nang sigurado ta nga kanang Revelation 1:10 Domingo na.
Kay sa exegesis lagi, kung Saturday ang ipasabot ni San Juan, Sabat yun na iyang gamiton nga termino. Basaharagot sa Book of John, di ba? Kung maghisgot siya 7th day of the week, Sabat iyang litukon. Pero kay sa Revelation 1:10, dili man Sabat iyang term gigamit. Lord's Day man. Mo nang tun-an nato tung tuiga. Unsa ilang Lord's Day sa ilang nasabtan. Basahan ninyo ang sinulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni Apostol Juan. Di ba, Domingo yung interpretation sa Lord's Day. Muna nga, mo corroborate ang interpretation ng Katoliko sa posible nga espekulasyon nga mogi tinuod tungod kay si Ignacio nga galitok nga kanang Lord's Day Sunday, ang gatudlo niya si Juan. So, sayon ra kay na i-connect na to nga sigurado ta nga Domingo ang gipasabot ni Juan sa iyang gihisgutan nga Lord's Day sa Revelation 1:10. Ngano man, ang atong ebidensya, ang iyang disipulo mao nay interpretation. Di ba? Kinsa man ay gatudlo ni Ignacio, di ba, si Juan? Unya, si Juan man kay galitok anang Lord's Day nga sa Revelation 1:10. So, ang insakto nga interpretation nga pinakaduol ang disipulo kay tinudluan man siya ni Juan. Nganong mutuo man ta ni Ellen White nga ni-interpret og Saturday ana nga dili man disipulo si Ellen White ni San Juan. Kinsa man day disipulo ni sa Apostol Juan according to history? Obispo Ignacio nga obispong Katoliko o si Ellen White nga wa may historical evidence nga natudluan si Ellen White ni San Juan. Diba? So, sigurado yung nga kanang Revelation 1:10 Domingo na. Mao na ang ipasabot sa Hebrehanon 4:8 nga lain ng adlaw. Unya, katong Council of Laodicea po, valid po to. Nga naman, kay ang president na to, Council of Jerusalem. Nga nung valid ang Council of Jerusalem, tungod sa ilang authority sa binding and loosing, ang inyong idili-idiresyuta, idili sa langit, ang inyong itugot-itugot. Ang pangutana, usara ba ka council ang atong tuhuan? Katurang Council of Jerusalem? Kung moingon mo katura, wa ni labot ng mga council sa mga sumusunod sa yok mo. Kay sama ra nga niingon mo nga ang authority day sa mga apostol sila ra, way labot ilang mga anak, ilang mga successor. Mo contradict sa gipasabot sa Book of Acts 2:38-39 nga ang saad alang sa mga apostol o sa mga anak sa tupa sa mga sumusunod. Buhat 1:20 pod Acts chapter 1 verse 20 ang katungdanan kung mabakante dunay mopuli. Sa tupa ang authority mapasa-pasa. So kung valid tong Council of Jerusalem, valid pod ang mga council sa ilang mga successor. Kay mapulihan man ang katungdanan. Plus budana ron atong mga senador pwede makahimo og mga balaod, mga congressmen, mga balaod. Kung mag-council sila, mag-meeting sila, kung sa ilang himuong balaod, valid. Then, kung mapulihan na po sila, ang mapuli na po nila, sila na po yung maghimog mga amendment sa balaod, o mag-usab sa balaod, o sa panang ipangdugang nga balaod ya. Pwede makausab-usab sa mga balaod nga pwedeng mausab. Sa akong nahibawan, ang moral ora may dili pwede mausab. Ang kanang gitawag og disciplinary, ecclesiastical, o kung sa pa ng mga balaod ya uban pwede na usbon. Ang key verse ana kanang nasa Hebrehanon 7:12, kung ilisan ng pagkapare, ilisan usab ang balaod. Sa to pa pwede mag-usab-usab sa mga balaod nga pwedeng mausab. Ang dili ra gyud pwede mausab nga balaod moral. Kung maingon ang sabadista, o nganong giusab man sa Katoliko ng Sabat nga moral man na? Ang giusab sa Katoliko sa Sabat dili ang moral, only the ceremonial essence of the Sabat. Kay naa may ceremonial essence ang Sabat, gipasabot na sa dihanggi na rate ni San Pablo ang mga ceremonial nga gitapos ni Kristo sa krus sa Colosas 2:14-17. Kay gihisgutan niya ang Sabat nga shadow kuno. Ang shadow ana ang gipasabot ang ceremonial, ang pagpatunong sa adlaw. Ang ceremonial essence sa Sabat sa mga Hudiyo, Saturday, 7th day of the week. Ang sa mga Kristiyano nga ceremonial nga giusab kay
ang seremonyal sa mga Kristiyano Sunday, ang adlaw sa pagkabanhaw. Mao na gihimong 7th day kay Monday man ang first day of work, at the same time first day of the week po ang Sunday. Wala mawala nga first day of the week yun ang Sunday. Pero kung ibase sa kanus amo sugod og trabaho, 7th day po ang Sunday. So kung himuon mong moral ng 7th day, pwede ka po ng Sunday 7th day. Pero Monday na magsugod tag-ihap. Kaya mo may unang adlaw po sa trabaho. Karon. So, mauna. So, kung valid ang Council of Jerusalem, valid po ang Council of Laodicea, 363. No? Na ay kanang tuig day, dili parehas na kana sa mga reference. Na ako'y nabasa nga reference 336. Pero na po ko'y nabasa nga reference 363. Pero murag nagtuo ko nga ang correct yun ana katong reference nga 336 murag na rumble siguro to. Nasipyat pag-type kaysa reference nga kung gabasa nga kasaligan 363 man. So kung mutuo ta sa Council of Jerusalem, mutuo po ta sa Council of Laodicea. Kaya ang Laodicea usa sa mga Christianize. Unya, ang inconsistency sa mga protestante, apil ang Iglesia ni Cristo, apil ang Sabadista. Kung dili sila muuyon sa Council of Laodicea, kay mga sumusunod na nga mo'y nag-council, mga obispo, dapat dili nila tuhuan po ang Council of Rome 382 nga nagdeklara nga ang opisyal nga lista ihap sa mga libro sa Bagong Tugon 27 lang. Kinsa may gahimo ana mga obispo gihapon sa Council of Rome 382. So para dili ma-inconsistent ang mga Sabadista o mga Protestante, dapat kung dili sila mo tuo sa Council of Laodicea nga gibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday to Sunday, dapat dili pod sila muuyon sa Council of Rome nga gadeklara nga ang Bagong Tugon 27 ra ka libro. Di ba? Pero kung tuhuan na to ang Council of Jerusalem o tuhuan po na to ang council sa ilang mga sumusunod sama atong Council of Laodicea, unsa may gibag ko sa Council of Laodicea, gibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday to Sunday. So valid po to. Kaya kung dili valid ang council sa mga obispo sa Laodicea, dili po valid tong Council of Rome. Sa dihang gadeklara ang Council of Rome nga 27 books lang ang inspired sa New Testament. Di ba? Pero nituo man ng mga Sabadista o Protestante nga sakto ng desisyon sa mga obispo nga 27 books lang ang inspired sa New Testament. So ito pa, na di authority ang mga obispo. So kailangan may authority ang mga obispong Katoliko, na po sila authority sa Council of Laodicea. Diba? So, valid gihapon tong Council of Laodicea. Wala lang tuhoy sa mga Sabadista. Agi sa ilang sayop sa interpretation na ng Sabat. Yan, mukutlo sila og si Kristo Sabadista man kay si Maria ni tahod magdaan ng Jewish Sabat. Understanding this scripture in context historically. Katong panahon nga nagbantay si Kristo og Sabado og si Maria, timan anato sa panahon to nga wala pa mabalhin ang solemnity sa Sabat. Sa dihang ang religion pa nila atong higayon na Judaism. So natural ang pamilya ni Kristo Hudiyo man, sa to ba bound to submit sila sa Jewish religion. Atong higayon na. So nang di ko mo supak nga sa dihang wala pa masugdi ni Kristo ang iyang New Covenant religion, New Covenant Church, sa Sabadista gyud sila. Si Kristo, magtambungan galit, dili lang gani ka ng Sabat, apil po si Kristo ng mga pista nila sa karaan. Basahara ko ninyo ng gospel, di ba si Kristo, mag-apilan siya og Sabat, og kining na Saturday, og kanang mga pistas mga Hudiyo. Kay si Kristo, wala mo anhis pagguba sa balaod ni Moises, yan sa aron sa pagtuman. So ito pa, kanang termino sa Old Covenant, kanang Judaism, tumanon yun nila ni Kristo. Si Kristo mo labing nakatuman galian ng kanang Judaism.
Pero wala naman pasabot nga ang Judaism dili matapos. O na nga, yan ang interpretation sa mga sabarista ng Matthew 5:17 nga si Kristo wala mo ari aron sa pagguba sa balaod kundi aron sa pagtuman. Tinuod man na. Wala guba ni Kristo ang Judaism o Old Covenant sa termino nga existido pa na, valid pa na. Kay ang validity sa Judaism o Old Covenant before man na sa kamatayon ni Kristo. Kay katong pag-ingon ni Kristo sa krus, natapos na. Ang ipasabot niyang natapos na katong iyang ministry, katong iyang misyon, ug ang daang relihiyon natapos na. Katong sa kamatayon niya sa krus. Katong Judaism natapos na. Sa tupa, nanay bago. New Covenant. Sa New Covenant, pwede mag-introduce og mga bagong butang ang mga Kristiyano. Kay ilisan ang pagkapare, ilisan mo sa ang balaod. Munang sa New Testament, mag-expect ang mga kabaguhan. Kay sa tagna sa Jeremias 31, 32, kung ilisan ang Hebrehanon City 12, ilisan ang pagkapare, ilisan ang sabang balaod. Sa Jeremias 31, 32, ang Diyos maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi man sa daan. Mao na, lahi ang bag-ong kasabutan sa daan. Pero, pag-anhi ni Kristo, wala niya gubadayon ang Judaism o kanang Old Covenant. Gituman na ni Kristo. Munang si Kristo, tig-apil og Sabat sa mga Hudiyo, tig-apil pag mga pista sa mga Hudiyo. Pero, timan-an nato kanang Judaism o Old Covenant, kitapos na ni Kristo sa cross. Mubitang ningon to siya, natapos na. Natapos na itong iyang mission dire nga naa siya, nagnudlo o namatay. Kaya musaka naman din siya sa langit na to. Di ba? Natapos na to. Pero magpadayon pa ang iyang iglesia og tudlo. Pero kay gitapos man sa kamatayon ni Kristo ang Old Covenant, sa ato pa ang iyang New Covenant, pwede na maghimo og mga bag-ong butang. Maghimo og mga bag-ong balaod, ang bag-ong mga pari. Ang pwede mahimong bag-uhon o kinahanglan bag-uhon jud ang mga ceremonial essence of the law. Kung Saturday ang ceremonial essence of the Sabbath sa mga Hudiyo, ang ceremonial essence of the Sabbath pod sa New Covenant ang Sunday, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Gipasabot ganina sa Psalm 132:8, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang arka sa imong kalig-on. Unsa man ang pahulay dihang gipasabot nga adlaw kuno sa pagbangon sa tupa katong pagkabanhaw ni Kristo. Sa tupa gitawag day og pahulay ang adlaw sa pagkabanhaw. Muna nga kung gibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday to Sunday, sakto na. Mao nang ang catechism nag-ingon ang Sunday observance, Sunday Lord's Day, fulfillment of the Sabbath. Kay gipasabot na sa tagna sa Salmo 132:8 nga mobangon kuno ang Ginoo nga ang gitumbok ana resurrection. Bangon ang Ginoo o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang imong arka sa kalig-on. Naunsa man tong adlaw na banhaw si Kristo di ba Domingo? Pahulay kuno to. Pero sa mga Hudiyo, Saturday. Kay shadow man to. Ang fulfillment ana kanang gipasabot sa tagna sa Salmo 132:8 nga bangon but pasabot ang adlaw sa pagkabanhaw. Muna nga kanang Revelation 1:10 Sunday gyud gipasabot ang Lord's Day. Dayon mo kutlo pod ang kining insa ni. So mao to natubag nato tong ato nilang diing giapil ning Sabat kanang giingon nila nga so budista man si Santa Maria ug si Kristo. Sa Old Covenant lagi, kina-member man sila atong Judaism, ilang pamilya, muapil gud sila. Unya katong pagpahulay gud ni Santa Maria, mag-observe niya og Sabat, paingon pa man to namatay pa ba si Kristo ato? O wala pa man ni sugdi ni Kristo ang iyang grupo. O kung nasugdan na hinay-hinay, pero wala pa gid mabalhin ang solemnity sa Sabat, dogmatically kay gradual man itong pag-usap. Gani, ang mga apostol, wala pa sila kahimo o kaugalingong simbahan, sa balay-balay pa sila magtigom.
Dayon kung mosulod sila og simbahan, katupang simbahan sa mga Hudiyo nga Saturday ang Habat. Di ba? So, sa panahon yun sa mga apostol, dili pa nato maklaro ang changes nganong na Sunday na. Pero naan na yung mga implication, gisugda na nila kay nganong nag-communion man sila sa adlong Domingo. Buhat 20 versikulo 7, kanang communion buhat as pagsimba. Di ba? Oo. Dayon si Kristo po, makita na to sa iyang pagkabanhaw. Di ba? Special yun kay makigkauban siya, muuban siya sa mga apostol. Nga dito rin noon sa kanabang balay. Kay kung strictly speaking good, ang pag-uban sa Ginoo sa Christianity, wala na dito sa simbahan sa mga Hudiyo. Kay ang authority nabalhin naman sa mga apostol. Sa ito pa, kung ang mga apostol mosunod sa templo sa mga Hudiyo nga ang Sabat, Saturday, dili ito matawag og simbang Kristiyano. Simbang Hudiyo to nga niapil lang silang ang mga apostol kay ang ilang rason nga kabigon tong mga Hudiyo nga wala pa mag-Kristiyano. Oh. So katong mga Sabat sa mga Hudiyo sa New Testament mabasa na to sa Book of Acts, dili to Christian worship. Jewish religion worship to nga musulod pug apil si Kristo ba katong buhay pa siya, mga si Apostol Pablo pod musulod. Ang ilang rason nga musulod sila dito dili ingon nga aron mag-obserbar og kanang Sabat kay Sabat paghapon ang sa Christianity dili. Kung tanaw na to ang Biblia, kung musulod si Pablo sa Sabat sa mga Hudiyo, manudlo siya iyang kabigon, makigdebate pa gani siya sa mga Hudiyo. Ang tinuod yun nga simba nga Kristiyano, kadtong walay na ipong nga mo dawat ni Kristo, nga mahitabo na sa balay lang kay katulaging simbahan templos mga Hudiyo, dili to Kristiyanong reliyon. Jewish religion gyapon to. Nga maatul lang nga mo apil po silang Pablo kay bag-o pa ang simbahan para makabig nila itong mga Kristiyano nga mo apil nila. Ang tinuod yun nga simba o tigom sa mga Kristiyano kadtong mosulod si Kristo kauban ang mga apostol sa balay. Kay ang Kristyanismo niya itong panahon na wala pa'y kaugal yung simbahan. Sa ito pa, ang tinuod nga tigom pagsimba ng Kristiyano kadtong sa Juan 20:19 banag 26 nga si Kristo nagtigom ang mga apostol sa sulod sa usa ka lawak din nikalit og tungha si Kristo sa sulod. Dahil moingon din ang kalinaw manakan nyo. Ang Domingo na. Din the following Sunday pod mao gyapon pakita gyapon si Kristo. Mao to'y tigom simba nga Kristiyano. Pero naalang sa balay kay nato higayon na ang mga Kristiyano, ang mga apostol wala pa sila kaugalingong house of worship temple. Kay katong temple nga ilang sudlan, temple man to sa mga Hudiyo, sa Jewish religion nga ang day of worship Saturday. Kuha ninyo? So, sa Biblia di ay gisugda na. Kay sa dihang nagkatigom ang mga apostol sulod sa lawak, kaya pa sila kaugaling simbahan. Sana sa balay pa lang sa balay. Mutungha man si Kristo. Nya ay kung ingna, wala sila magsimba ni Kristo ato higayon na. Ginoo God. Bisan pag dili mabasa ang pulong simba, pero unsa may ilang himuon, simbahon nila si Kristo kay sugo man sa Biblia nga ipasimba si Kristo. Mao nang sigurado kita bisag dili mabasa litra por litra nga ang mga apostol ni simba sila ni Kristo adtong adlaw sulod sa lawak Domingo, pero masabot nga ilang gisimba si Kristo. Ngano man alang-alang dili nila simbahon si Kristo nga sugo man na sa Dios nga simbahon ng anak. So kadtong nabanhaw si Kristo adlong Domingo, nitapig ang mga apostol kay nahadlok sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, sulod sila sa lawak kay wa man sila kaugalingong simbahan, ni sulod si Kristo unsa ilang gihimo dito, ni simba sila ni Kristo. Dayon pagkasunod Domingo mao gyapon nagkatigom ang mga apostol, nitungha gyapon si Kristo. O Domingo to simba gyapon silang Kristo ato higayon na bisan pag dili mabasa ang pulong simba. Ya katupong sa Acts chapter 20 verse 7, nag-communion ang mga apostol. Ya, kanang communion, tanawas dictionary, di ba? Buhat sa pagsimba. So, bisan pa, wala pa tong Council of Laodicea nga gitransfer dogmatically ang Sabat, ang solemnity gikan sa Saturday to Sunday, daan na nga gihinay-hinay nag-observe ang mga apostol ana o mga early Christian. Sa nahisgutan na to.
na dogmatize na napaligo na niadto ng Council of Laodicea 363. Niadtong higayon na wala pa official list sa New Testament ang Christianity. Kaya wala pa man tong Council of Rome. Ang Council of Rome 382 man katong dogma po tong pagpili, pagdeklara nga 27 books lang ang New Testament. Sa Council of Laodicea wala pa ma-canonize ang 27 books. Nga ang wala pa po madeklara sa Christian Council unsa gyud himuon nga official list po sa Old Testament. Kaya ang mga Hudiyo sa ilang panahon duha ka kanon na Alexandrian o Palestinian. Ang Alexandrian canon 46 books ang Old Testament. Ang sa Palestinian 39 lang, kulang og 7. Muna ang gisunod sa Protestante katong kulang og 7 sa Old Testament. Palestinian ilang gisunod. Pero ang gisunod sa Katoliko, ang sa Septuagint na manggali po na 46. Di ba? 46. So, ang mga Hudiyo sa ilang panahon, wala pa sila close canon. Kinsa may nag-close ana? Sa dihang ang authority nabalhin na sa mga Kristiyano. Wala na sa Judaism. Sa ito pa, na sa mga Christians. Unya ang council sa Christian, unang nahimo nila katong Jerusalem. Yan itong higayon na wala pa sila ga-finalize sa Bible canon. So wala pa na hukman ang mga apostol nga 27 books lang ang official list. Unya wala pa pod na final tong Old Testament. Although ang gigamit sa mga Kristiyano katong Septuagint nga naatong 7 books, pero wala ba gyud ma-close kay naman jud mga Hudiyo nga dili mo dawat atong 7 books. Now, kanus aman yun na gi-finalize sa Christianity nga council of Rome nga ang gi-approve sa Old Testament katong Alexandrian nga 46 books. Dayon gihukman po dayon nga ang i-appeal sa New Testament 27. So 46 plus 27 pila man na? 73. Sumunang 73 books ang official list yun nga gideklara niadtong Council of Rome 382 AD. Kay ang Protestante wa man sila motuo nga ang Old Testament 46 katuramang 39 ang ilang gisunod sa katong Palestinian canon sa mga Hudiyo. Ito pa 39 plus 27 pila man na? 39 plus 27 66 mo nang 66 lang ang libro sa nga gituhuan sa mga Protestante o apil na ng Iglesia ni Cristo sa Batista. Pero kabalo mo sa mensahe ana kung kuhaan na tug mensahe ng 66 kung ipagamit ang kaalam ba kay nasa Book of Revelation gamita ang kaalam. Kabalo mo? Ano nga pong natunong yun nag-66? Nga kanang 6 sign of incompleteness man na. Munang makaingon yun nga tama yun ang katikism. Sa katikism, nag-ingon manggod nga sa ubang relihiyon kuno naapoy truth kay gigamit man nila ang Biblia. Pero kulang sa ito pa incomplete. Siyempre kay dili gud tukod ni Kristo. Incomplete Christianity gud ang ubang religion. Ang fullness of the truth kuno naagyod sa tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa ito pa sa Katoliko kung ibase nato sa history. Mao na ang kumpleto nga kamatuoran may tungod sa pagtuo. So mao na. So 66 books Protestants apil na sa Batista o Iglesia ni Cristo Manalo. Ipagamit ang kaalam Book of Revelation nganong 66 man nga sign of incompleteness man ang 66 tungod kay ang Protestantism tanang ni protesta sa Catholicism incomplete ang ilang teaching. Mo na nga 6 ang ilang simbol. Sa to pa pantalyaran ng 7th day nilang kanang sa Batista. Wrong interpretation po. Itong sakto man na 7th ang karaan ila katong sa Jewish. Ang atong 7th sa Christianity ang adlaw sa pagkabanhaw. Mo nang Lunes ta mo sugod og trabaho.
bag-o na ang 7th day. Karon sa katapusan kanang Sabat ay ako mo padayon na ning video niya. Mogamit sila Isaiah 66 bato. Di sa nato isgutan ng kosher law sa Sabadista kana lang Sabat. Sa bagong langit ug bagong yuta kuno gihisgot ka sa langit kuno magsimba gyapon Sabat. Tinuod man na. Pero ang moral essence sa Sabat ang gipasabot diha. No? Unsa may Sabat dito sa langit? Pagsimba. Wa nay undang simba dito. Din karon ako pa nang i-review og ayo kay siguro nakalimot lang ko o wa lang ko kabasa o kulang pa dagoy akong kahibalo. Ang ako kong imagination sa langit wala man nang dili man parehas ng ato ordering nga napaghapon ng gabi mubuntag di man na. Suto pa ang Sabat sa langit dili ng 7 day of the week o Saturday. Ang Sabat sa langit, pagsimba. Wala na yung undang ng pagsimba dito sa Ginoo. Pero kung nasayop ka na, I stand corrected. Ako sa nang i-review on sa official stand sa simbahan na. Pero sa ako lang imagination ba, personal interpretation na dili ni siya official ha, kaingon ko nga. Kanang interpretation sa mga Sabadista nga sa langit kuno nagsimba gyapon og Saturday. Sa akong imagination dili biya kay wala biya buntag gabi o gabi sa langit dili ra biya na siyuta. Pero kung nasayop ko na ako ra po ning usbon kung ako nang makabalo na ko kung nasayop ko ako ra po ning usbon mao na ako dili ko mahadlok masayop kung wala tuyo ang akong kahadlukan kung nakahibalon ako unsa insakto niya mupadayon gyapon ko dili mao. Pero sa karon lang moingon lang ko kay wala pa nako ma-review og ayo na ako lang ng speculation sa to pa personal ra nako ning interpretation nga posible masayop ko posible ra pog masakto nya sa langit wala nay gabi buntag mo na nga ang Sabat sa langit dili na maong ginuuna sa mga Sabadista. Pagsimba bot pasabot sa bagong langit magsimba kita sa Ginoo kung sana wala na without seeing na without imagining na nga Lunes ba na Saturday ba na Domingo ba na dili na siyuta nga naa pa na sa Christianity nga ato nang gibalhin sa adlaw sa pagkabanhaw. Kana lang ang language lang nga gigamit ko diya sa Isaias Old Covenant languages muna ang gamiton nga term gyud diha Sabat. Okay, mo man ginay language sa Old Testament Sabat. Pero sa New Testament Lord's Day ang language ana. Okay. Muna nga naranas pagsabot. Pagbasa lang sa mga Sabadista nga sa bagong langit bagong yuta magsimba gyapon sa Saturday, ang ilang interpretation ng karaan gyapon dili. Bagong langit ug bagong yuta na gud. Diyan man mo na pag-interpret sa New Testament interpretation na. Nga gahisgot nag Lord's Day nga Sunday. So kanang Isaiah 66 ay na nagsabta sa kinaraan. Sa binag-o na kinanamta sa bag-o. Nya napag-teksto nga ang ninyong idili og itugot sa simbahan nga gitukod ni Kristo nya dili man na kang Illinois Katoliko man na kung ayo na tugtuon ang history. So pag-ingon sa Katoliko nga ang Sunday, Lord's Day, fulfillment of the Sabbath, mao na. Mao bitaw nga sa Council of Laodicea, gibalhin gyud ang solemnity. Valid to. Kay ang mga bag-ong pare pwede man mag-usab-usab sa pwedeng mausab Hebrehanon City 12. Ilisan ng pagkapari, ilisan usab ang balaod. Dili ang Dios kay ang Dios wala na mo reveal nga nitingog nga mo ni ako usbon. Ang Diyos mag-usob pinagi na sa mga bagong pari. Ay gitagaan man niyang authority ang inyong idili, dirisyuta idili sa langit, ang inyong itili o itugot, dili o itugot. Ang unang giingna na mga apostol, mo na nga na sila authority pagpamasaylo sala o ang mga obispo nga ilang sumusunod niya natuman na diya sa atong sacrament of confession kanang kumpisal. Kanang Juan 20 ba, 19:23 nga gahatag og authority ang Diyos sa pagpamasaylo sala sa mga tao. Di ba? So, mao na dayon kung murag kulang pa to akong explanation.
siguro ma-express ni ayo na to sa uban na po mga video o sa mga debate po. Ako matuki yun ang Sabat. Kay actually, ang moral essence yun sa Sabat, wala ginausbas Katoliko. Kanang pagsimba. Kay ang moral yun, anang Sabat, pagsimba man. Kanang adlaw diya, ceremonial na. Labi na kay wala mag-specify ang Ginoo nga always to be the first day of work ang first day of the week nga Sunday. Ito pa, ceremonial ang pagpatunong sa adlaw. Mga bitaw nga gihisgutan na sa paglitaniya ni Pablo sa ceremonial nga gitapos sa krus. Giapil niya ang Sabat. Kay naman siya moral essence nga pwedeng usbon. Nga kinahanglan jud kay katong sa karaan shadow man. Ito pa dili pa tumao kay shadow na ibag-o. Hebrehanon 6:1 pod depende po sa hubad, nakabasa kong hubad nga, pabiyaan man kuno ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Kina na may bag-o. Ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo nga pabiyaan, katong iyang mga Jewish practice, katong mag-apil-apil siya pista sa mga Hudiyo, itong mga ceremonial lessons nila, katong mag-apil-apil siya sa mga Hudiyo sa adlong Sabado, ito yung mga daang tuluhuan mahitungod ni Kristo, katong iyang mga Jewish practice. Pero wala na niya gubaha katong Old Covenant sa dihang balid pa. Gituman to ni Kristo, pero katutanan gitapos ni Kristo sa krus. So kanang panggamit-gamiton sa mga Sabadista nga si Kristo magbalik-balik sa adlong Sabado, tinuod ba na? Kay Hudiyo gutos Kristo, Hudiyo iyang pamilya. Sabadista gid sila. Pero pagtukod niya og iglesia, dito na naghinahinay og pang-usab siya. Unsa kay sugdan niya nga makita ganato sa Biblia nga iyang giusab, kanang unsaon pag sa ulog. Pwede na makalungag. Dili na istikto, maglungag kag sa dili ng Sabat. Dayon kana pong dili na patyon dayon kung makalapas. Naigi pang usab. Kanang pwede mag-usab-usab si Kristo unsaon pag-observe ang Sabat kay Lord man siya. Nya dili lang kay siya na ay authority. Ang kanang authority niya iya po nang gihatag siyang simbahan nga gitukod. Klaro na ang inyong idili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot, ang inyong pasayloon. Diba? Authority man na sa Dios. Nya iya pong gihatag siyang simbahan. So na nga sayop kung dili niyo dawaton ng Council of Laodicea. Nidawat mo sa Council of Jerusalem because of authority, binding and loosing. Nya kay dili man muundang ng meeting sa iglesia. Kung muuyon mo nga ang iglesia magpadayon kay ang gingharian ni Kristo magpadayon, Lucas 1:33. Sa ato pa pagkamatay sa mga apostol, usara ka council mo ilang nahimo Council of Jerusalem. Kinsa may nipuli nila sa authority, mga obispo. So ang ila po mga council katuhuan pod. The same authority. Kay mapasa man ang authority sa kinsay mosunod. So ito pa, sa Council of Laodicea, gitransfer man ang solemnity sa Sunday with reason, with authority, valid to. Gani ni ito upo mo sa Council of Rome 382 nga 27 books lang ang opisyal sa New Testament. Nituo mo sa Council of Rome, pero wala mo mutuo sa Council of Laodicea. Kaya dili mo gusto nga Domingo na. Dapat makig-usa mo na because of authority. Kung dili mo makig-usa na so, wala mo mutuoan ng authority sa iglesia. Ang inyong idili syuta, idili sa langit ang itugot. So sa klaro lang nga pagka-istorya, sakto man ang inyong pagtulunan nga sundon jud ang pagtulunan ni Kristo. Sundon bitaw. Ang pagsunod na to sa Lord's Day nga Domingo, pagtuman man na sa sugo sa Ginoo. Kay gitagaan og authority sa Ginoo ang iglesia sa iyang idili og itugot. Mateo 18:18. Sa ato pa, og unsay usbon sa iglesia, mahimo ng balaod sa Dios. Mao ni wala masayren sa mga Sabadista. Ang idili og itugot officially sa matuod nga iglesia, idili og itugot puna sa langit. Sa ato pa, og unsay himuon nga kausaban o balaod sa iglesia, mahimo ng balaod sa Dios. Kay gitagaan ng authority ang iglesia, ang inyong idili og itugot. Sa ato pa,
false accusation kung moingon mo nga kanang Sunday observance pag guba na sa balaod sa Ginoo dili pagtuman nino na kay dili tanang kausaban sa New Testament sabton nga paglapas sa sugo para sa nang circumcision to baptism. Atong dili na ta obligado atong mga pista sa karaan kay gitapos ni Kristo sa krus ito pa pili na pod maghimong bag-o. So ito pa ang katumanan atong mga pista sa karaan mao na ng mga pistang bag-o ron sa Katoliko, sa Christianity. Mga bag-ong ceremonial observances nga gi-validate because of authority. Mao na, no? So katong Daniel City 25 nahuman na ako tuki ato. Dili Katoliko maigwa na kay sa ang Katoliko gatahod gihapon og napulo ka sugo. Kung inyong ikonik ng Sabat, walang mo kasabot ang Sabat. Nga ang Sabat na ay pwedeng usbon, ang iyang ceremonial essence. Ang moral, sakto mo, everlasting na, kanang pagsimba. Unang, common yun ang pagsimba. Kung kamo mga sa balista na may pagsimba sa usa ka semana, kausa, ang espesyal, kanang Saturday ninyo, Katoliko na hapon. Pero ang sa inyo lang, wala lang ninyo gituman ang gipasabotan ng lain ng adlaw. Hebrehanon 4:8. So gipadayon ninyo ang karaan nga syado man to. Mao nang incomplete ang inyong teaching. Kay naa may gipadayon nga naa nay bag-o. Gipadayon ninyo ang karaan nga syado nga naghisgot na magbag-o. So wala matuman sa inyo ng gipanagna sa Salmo 132:8 nga kanang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo nga katong pagbangon niya Domingo mo na gitawag og pahulay. So nagpabilin mo sa karaan. Wala ninyo tuhui ang Hebrehanon 6:1 nga tabiyaan tong unang tuluhuan na hitungod ni Kristo katong Jewish practice niya. Kaya na may Christian practice nga sundo na to. Unya, naghatag mag-authority si Kristo sa iglesia sa pagdili og pagtugot. So ito pa, katong gipang usob sa mga obispo nga mga ceremonial thing, mga kuan ba unsang balaura na nga pwede mausab nila kanang kasi tawagan na juridical, ceremonial laws, disciplinary. Mo po ni dapat day mas nahindom ko atong sakop ni Eliseo Soriano nga supa kay siya ng ano kuno ang nay mga balaod ng Katoliko nga dili gyud exactly pareha sa panahon sa mga apostol. Tungod na kay mag-evolve na. Pwede man ta maghimog amendment sa mga balaod nga pwede ta mag-usog. Paras pa ang atong Congress ba? Ang atong mga balaod sa Kongreso, pwede i-amin, pwede pang usbon, basta ang gausab na ay authority. Pinaagi po og meeting. Sama atong Council of Jerusalem. Na may ilang desisyonan ato nga dili to siya moral law. Katong dili pagkaog dugo. Dili man na moral law. Disciplinary or ceremonial parts ra gyapon na sa ilang balaod ceremonial kanang dili pagkaon og dugo. Giapil pa na sa mga apostol nga gibawal gyapon ng pagkaog dugo silang panahon. Pero dili na siya universal law. So ito pa pwede na usbon sa mga naay authority. So kanang dili pagkaog dugo di na siya moral. So ito pa pwede usbon. Ang makausab ana kadtong naarapoy authority. Kinsa may naay authority? Ang mga apostol. O wala na sila ang mga obispo kay sila may sumusunod. Kaya sa Council of Florence gi-abrogate man ang dili pagkaog dugo. Mo nang pwede na ta makakaon og ginuguan. Di lang palabi. Aron dili pod mabad atong health. O dili man ka mukaon, pwede ra pod kay di man pud ka pakasad og di ka mukaon. Basta ayaw lang itudlo nga magkasa gyapon ka kung mukaon kay dili na pagtulon ang Kristiyano. Kay wala na isipong mahugaw sa mga giisip nga mahugaw sa daang tugon kay gilinisan na sa Dios. Ang sayop nga interpretation sa Sabadista ang gilinisan kuno ang tao ra ang hintil ra nga dili na isipong mahugaw. Dili na walay teaching ang mga apostola na nga walay apil ang tong mga sa pagkaon. Okay.
separate topic na. Samot yun ikata sa itong video. 1 hour and 39 minutes na. So, maulang sana, no? Sa atong ipadayon ning video, basta kining tawhana nga nag-istorya, katong pag-ingon niya nga ang RCC dili tukod ni Kristo, kay dili mabasa sa Biblia. Unsaon nga pagbasa ana sa Biblia nga adtong higayuna panahon sa mga apostol, wala pa man hinganli og Roman Catholic Church. Parehas na ni Simon sa dihang wa pa siya tawag Pedro. Dili pa gyud ka makaingon og Pedro ni Simon sa dihang wa pa siya hinganli Pedro. Di ba? Ang iyang katawagan sa dihang wa pa siya tawag og Pedro ni Kristo, Simon pa gyud. Kay awahin naman siya hingalig Pedro. Si Saul pod, sa dihang wa pa sa tawag Pablo, Saul pa gyud ang iyang katawagan. Nya kay gitawag man siya Pablo, mao nang gitawag na po siya Pablo. Kana pong pagtawag og Roman Catholic Church sa Iglesia sa Dios nga tinuod, dili siya matawag og Roman Catholic Church panahon sa mga apostol, kay wala pa man siya nganlig Roman Catholic Church panahon sa mga apostol. Dili na pasabot nga awahira na gibuhat di na natuhuan. So kung naa sa inyong una-una awahira man na gibuhat, wala man nagibuhat sa mga apostol, so ato pa dili natuhuan, sayop na. Kay kung masakto na nga hunahuna, ayaw pud magtuo nga ang New Testament 27 books ra. Kay ang mga apostol wala pa man gaingon sa ilang panahon, wala pa man ga desisyon ang mga apostol nga 27 books lang ang atong opisyal nga lista sa New Testament, wala pa. Ang nakahimo ana mga sumusunod naman nga mga obispo, Council of Rome 382. Di ba? Kana pong pagbutang og chapter og verse panahon sa mga apostol wala pa na nila mahimo. O tungod ba kay mga Katoliko o mga awahin ng tao, mga sumusunod na sa mga apostol ang gabutang og chapter og verse, dili mo mutuoan ang Biblia nga naay chapter og verse? So ayaw mo pag dala og Biblia nga naay chapter og verse kay awahin na nagibuhat, gibutang sa mga obispo nga Katoliko. So mao na ang tubag, ha? Dili kinahanglan pangitao ng Roman Catholic Church sulod sa Biblia, kay niadtong panahon na unang siglo pa to, wala pa hinganli na awahin na. Kana pong pagtawag galing apostolik, di man na mabasa sa Biblia, bisag sakto na, kay wala pa man tawag og apostolik sa ilang panahon. Sa Council of Nicaea naman siya natawag og apostolik. Then matingala siguro mo nganong mabasa man sa Grolier International Encyclopedia sa pa mga encyclopedia nganong gibutang naman diha Roman Catholic Church tukod ni Kristo. So yun lang tubag ana kung mogamit og science, systematic pagtan-aw sa history. Ngayon kay kung science, systematic akong pasabutan na. Kung systematic ta mo tan-aw sa history, natural ang mabutang sa encyclopedia Roman Catholic Church. Kay ang mga encyclopedia karon na publish, human naman ang Council of First Vatican Council 1870. Di ba atong mga encyclopedia ron na imbento na mugna, awahin naman mga 19th century naman. Di ba? O 20th century. Human naman tong First Vatican Council. Ang Iglesia sa Diyos gitawag na Roman Catholic Church o One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mao na nga ang mga encyclopedia ron ilan na nang ibutang na Roman Catholic Church ang Iglesia sa Diyos o Iglesia ni Kristo. Una nga kung naay mangnutana gani, mo ni ako pong i-share sa mga CFD nga kauban ako. Kung nagali mangutana asa mabasa sa Biblia Roman Catholic Church, dapat ang ato yung pintok nga itubag ana anong pangitaon mo na sa Biblia nga wala pa man nahitabo tong First Vatican Council sa dihang giasimbol ng One Holy Catholic Apostolic Roman Church, wala pa man na mahitabo panahon sa mga apostol. Anong pangitaon man na sa ilang sulat? Di ba binuang na misnomer na nga question? Ang pangutanan nilang dapat unta, pwede bang dawato ng nga description nga wala pa man na mahimo sa mga apostol sa ilang panahon? Mo na gwapong statement. Pangutana nga dapat tubagon.
Ayaw na mo pangitag bersikulo nga mabasa ba na sa Bible kay wala pa gutong Council of First Vatican Council panahon sa mga apostol. Unsa ang pagsulat nila nga wala pa gutong konsilyo ha. Di ba? So ang dapat lang ng tubagon na pangutana ron, valid ba kung ang mga obispo himuon na nga description sa iglesia nga gisugdan sa mga apostol? Valid ba kung tawgon nila Roman Catholic Church ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristong tinuod nga gisugdan ni Kristo? Ako yung butangag iglesia ni Kristong tinuod nga gisugdan ni Kristo. Kinaama iglesia ni Kristong gisugdan ni Felix Manalo. Di ba? Ang akong gituhuan nga iglesia ni Kristo ang gisugdan ni Kristo, dili ang gisugdan ni Felix Manalo. Pares na pos pag-ingon nga ang akong tuhuan nga iglesia sa Dios kadtong gisugdan ni Kristo, dili nang iglesia sa Dios aning pasakupan ani, no? Okay, ang iglesia sa Dios yun kung tan-aw ka sa history katoliko ra man puna, no? Kay sa diyang si Simon gitawag og Pedro, usa ra man ka tawo. Si Saul gitawag og Pablo, usa ra man ka tawo. Ako si Silbert gitawag og Bobby, gitawag og Veritas, dili ko tulo ka tawo. Bisan gitawag ko sa tulo ka description, lain-lain, usa ra ko ka tawo. Ang iglesia pod sa Dios o iglesia pod ni Kristo, gitawag man siyang Catholic, unang usara na. Gitawag man siyang Apostolic, usara gyapon na. Gitawag sa Roman sa Council of Trent, usara gyapon na kay ang sentro na mas Roma. Then giasimbol na. Then valid ba ang deklarasyon sa mga obispo? Valid. Kay naay authority. Ang authority sa mga apostol binding ang losing ang inyong idili o gitugot na naman sa mga obispo ng authority ha. So mag-approve ang langit ana. Labi na kay naapoy bersikulo sa Biblia nga nang gihimo na sa mga obispo. Igora nilang gituman na Jeremias 31:21 nga magbutang og mga description o mga timailhan. Nya valid nganong valid kay ang ilang authority gikan sa mga apostol. Na kung naay mga grupo ron nga dili sumusunod sa mga apostol, ito pa dili mga obispo magbuot-buot og unsay ibutang nga description, dili na siya authoritative. Wala na authority. Mura na og naghimo kag kwarta wa kay authority. For example, si Peter Tanchi yang gihinganlan og Christ Commission Fellowship ang iyang grupo, wala siya authority to do it. Kay wala siya authority nga gikan sa mga apostol. Kato pagabot-buot lang siya giya. Then, napoy grupo nga, tawag nila Seventh-day Adventist. Pangutana, asa gikan og authority si Ellen White para dapat tuhuan nato nga naa siya authority nga maghimo siya description sa iyang iglesia Seventh-day Adventist. Kung naa siya authority, dapat tuhuan nato na. Wa man ko'y nakitang historical evidence nga dapat tuhuan ako nga naa siya authority. So dili ko dapat mutuo sa iyang description nga Seventh-day Adventist. Ang authority sa mga apostol naaman sa mga obispong Katoliko through apostolic succession mao na nga ang mga declaration ra sa mga obispo mo'y dapat natong tuhuan because of authority. Because of authority. Ang limbong nga kanang uwaton kag ngalan kay naa sa Biblia bisag walay authority. Kanawa ang panglimbong sa Iglesia ni Cristo Manalo. Si Felix Manalo ga-organize og grupo 1914. Girehistro niya sa SEC, gihinganlan niya Iglesia ni Cristo. Asa man siya authority ana gikan? Nga kanang ngalan nga Iglesia ni Cristo mo iyang gamiton nga iparehistro dayon sa SEC. Asa sige kag authority? Why siya walay iya ratong claim. Whereas ang mga obispo ang ilang authority dili na siya claim lang. Kay makita gyud sa history kinsa tong gipandungan giauthorize sa mga apostol, mga obispo to, Polycarp, Ignacio, Ireneo, hantod sa atong mga obispo karon. So, ang ilang mga desisyon, ang ilang mga canonization mo'y dapat tuhuan kay valid ang ilang authority. Sa ubang mga pundok, dapat i-invalid na to na
Kay wala gyud tay historical evidence nga naghatag nila authority. Tanan Mormons, mga born again nga nagsugod sa Amerika, wala na, mga kolorom na sila. O aton na tatungod kay nagtudlo og Biblia. Pero ang authority, I'm sorry to say, wala gyud na sila authority. So dapat wala gali na sila authority mangulikta og mga abuloy. Kay ang naay authority mangulikta og abuloy ang tinuod man gyud nga simbahan nga gisugdan ni Kristo. So kung kanang imong simbahan o pundok tukod na ng Peter Tanchi, tukod na ng Kibuloy, tukod na ng Felix Manalo, tukod na ni saman to ni basta pagkadaghan. Dahil na hinundom ko atong sa barista nga bago rin akong nakita, di man kuno dautan ng magtukod-tukod. Dili kung na kay authority. Di ba? Dili kung na kay authority, kay ang gitagag authority sa mga apostol, katuman niya lang ipang pambungan. Niya kay naman nas Katoliko, kung tanawan niyo sa history. So Katoliko rin pwedeng magtukod-tukod og mga chapter, ug asa dapit. Si Ellen White, asa man si authority? Si Kristo gahatag og authority. O kinsa may gahatag og authority ni Kristo? Nasa Juan 20, 19-23, ang amahan ko no, gahatag niya authority. Ingon siya, maingon na ako gipadala sa amahan, ako sab nagpadala kaninyo. So sa ato pa, ang naghatag og authority ni Kristo ang iyang amahan. Ang naghatag og authority sa mga apostol, si Kristo. Ang gahatag og authority sa mga obispo, mga apostol. Ano man, sample, kinsay gahatag og authority ni Obispo Ignacio? Si Juan, kay si Juan man mo yung teacher. Si Polycarp, obispo gyapon ng Katoliko, si Juan gyapon yung teacher niya. Then, kay gapadayon man ng iglesia sa to pa, ang ordination gapadayon po. So, ang authority na sa ordination sa Katoliko. Ang Orthodox maapil unta kay nasumpay minta na sila galing kanilahi lang sila atong 1054 atong schism. Wala na sila mutahod sa leader nga unang galingkod si Pedro. Then mga popes wala sila mutahod. Diha ni simang ang Orthodox. Nibulag sila sa authority sa Mother Church. Pero kung sila may pasultihon, nila pong balihon na sila may correct, ang Katoliko may di mao. Di man na ikatingala kay bisag Iglesia ni Cristo Manalo galing klaro nga walay apostolic succession mo claim gani sila may tinuod. Ang Orthodox pa nga dugay ning karaan kay ni naagi ni Katoliko niya simang lang. Si Felix Manalo ni bulag man to. Katumanan na ng usas katumanan anang Juan 1 Juan 2:18-19 mga antikristo nga nibiya sa original nga pundok. Pasado man gyud si Ellen White, pasado ana kung tanawon ay trace na to kay si Ellen White unang religion niya kauban ng iyang pamilya, iyang nanay Methodist at pa Protestante. Ang Protestante asam nagikan Katoliko. Di ba? So kung tanawon na to, i-trace na to ang gibiyaan ni Ellen White. Kung mubalik ta sa sinugdanan, Katoliko gilang gibiyaan. Although ang namatan ni Ellen White Methodist ay asa na influensya Millerites ay asa naghimog sa barista niya grupo. Pero ang root nila, ang ugat nila Katoliko. Kay ang Methodist nga ilang unang religion gikan mas Katoliko. Ano mga Protestante gikan man tanan sa Katoliko kung tanaw na itong history. Nga mao man ni ang gipasabot da sa 1 Juan 2:18-19 ang pundok nga gibiyaan nga ang namiya tawag og Antikristo. Ang Katoliko walay gibiyaan kay since the start mao ni ang gisugdan ni Kristo. Bisag mga iglesia ni Kristo sa ilang pasugo mabasa na only the Catholic Church can trace its origin from the time of the apostles. Gibiyaan lang nila kuno kay nagtudlo na kuno di mao debatable na lain ng topic, dili na
dapat tuhuan na to kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo, Holy Spirit ang gagayad unsaon pagkasayop sa Holy Spirit. So agi lang sa dili mao nga interpretation na sulti na nila. So taas na kayo atong video, hapit na mo 2 ka oras unya kuan kining wapakumahuman na ning iyang video kaya ato na ning ipadayon ni iya no? Mabitaw tong gipatay to si Pedro sa mga Romano tungod kay dili mo uyon sa mga pagtulunan sa mga Romanong pagano. Mauusab si Martin Luther. Ipatay ko no si Pedro kay dili mo mutuo sa pagtulunan sa mga Romano. Ngayang ipasabot ani Katoliko magyud. Ang wala ni siya historical basis. Kisa akong nahibawan, ang Romano nga imperyo walay simbahan. Oh, pagano guto, no? Pag abot nila ni Pablo ug Pedro sa Roma, na sila'y nakabig, sa to pa ang Rome, nabahin dayon sa Christian Rome o Pagan Rome. Ang Pagan Rome mao tong gipanguluan sa emperador nga pagano sama ni Nero o Diocletian ug uban pa. Ang emperador nga niundang og luto sa Christianity katura man si Constantine. Pero before Constantine, mga pagano dia puros na nagluto sa Christianity. Wala pa sabadista atong panahon na. Kaya ang sabadista ni Ellen White, Amerika man nagsugod 1863. Then kining iyang grupo ako pa ning tun-an no. Kay wala pa ko katuon aning grupo niya o unsa ni nga klase sa kanus ani gasugod no. Kay sigurado ko nga claim ra gyapon ni wala ni historical evidence. Okay. So mao na then ang sa puto iyang biyaw si Martin Luther kuno gi ito. Sa akong hibawan si Martin Luther Katoliko to. Dayon na siya nakita ng mga abuso sa simbahan. Katong iyang nakita nga abuso, entitled siya to or dili ko musupak ato kay naman gyud mga abuso sulod sa simbahan. Sa mga apostol na gali Judas. So di na ikatingala. Ang nakasayop lang ni Martin Luther kay pagkakita niya mga abuse, dito nagsugod ang iyang pangutok nga murag nagdako ba nga murag astag mga pagtulunan i-appeal na niya, mo question na siya. Di na siya mutuo purgatorio, kadaan naman ang gitudlo sa simbahan. Ang purgatorio si pare topic nila niya, okay. Dili man mabasa ng pulong purgatorio, samahan ng Trinity dili mabasa ang pulong, pero ang essence na sa Biblia. Ang purgatorio inana pod mahimong dili mabasa ang litra, pero ang gipasabot na as Biblia. Pero dili na mo itong topic ron. No. Ang sipyat ni Martin Luther sa dihang iyan ang gisupak ang mga teaching. Ngandaan ang gitudlo. Pero naara pod siya gitudlo sa Katoliko ngayang gipadayon prasa ng virginity ni Mary. Immaculate Conception. Ug mga teaching sa Katoliko about Mary, daghang wala supakan ni Martin Luther ana. Pero ang iyang mga sumusunod nga Protestante ni supak. Nagkabahin-bahin po ang Protestante. Wala magparehas. Di ba? Oo. Pero ang gisupakan ni Martin Luther kanang purgatorio sa to. One na siya motawod sa Santo Papa nga kapuli sa authority ni Pedro. Nga na. Daghan na siyang gisupak nga dili ang supakan. Pero nara po gipadayon niya tudlo nga gitudlo ra po sa Katoliko nga iya ra pong gipadayon prasa nang pwede bunyagan ng bata. Ana. So sa laktod si Martin Luther nirebilde siya sa Katoliko. Nga Katoliko unta siya. Dili na ang bago. Mao na. So sayop tong iyang interpretation na hitungod ni Martin Luther. Okay. Then katupong hitungod ni Pedro, dapat makorektong iyang sayop nga pangunahon na may tungod ni Pedro. Atong ipadayon ning iyang kining video.
Ilatong patyon, gikukod to nila, migawa si Martin Luther tungod kay nakibalo siya nga dunay pagabuhaton ang mga paganong Romano nga usbo nila ang pulong sa Ginoo. So sa tinuod lang, wala gyud mabasa sa Biblia nga ang RCC gitukod ni Kristo. Okay, false accusation to nga nay giusob ang Katoliko sa mga pagtulod ang Kristiyano, wala, no? Kay gatudlo gihapog na pulo kasugo ang Sabat ato na explain dayon false claim jud, no? Wala gyud pang usab. Dayon gani katong si Martin Luther nga iyang gihimong justification, matawag man tog heretic si Martin Luther. Okay. Wala naman siya nagpabilin sa pagmando sa Pope nga successor ni St. Peter. Dapat di manggug ka mo sana mo gawas or kana bang magtudlo kag imo nga mosupak ka sa authority kay pare ra gusto si Martin Luther din na siya nagoy hierarchy ang iglesia. Ang mas labaw nga authority sa iglesia, of course si Pedro kay may si Kristo kay founder. Kinangiyang gitagaan og authority nga mo represent sa iyang authority as labang pastor si Pedro man. Juan 21:15-17 katungging niya si Pedro ati man na ako mga karnero. Ug sanglit kay ang katungdanan kung mabakante doon na may mapuli. Sa to pa ato ding tanawon sa history kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro ingon nga tinugyanan ni Kristo. History will show us mo man ng mga popes. So dapat mo respeto ta, mo pailalom ta sa leadership of the popes. Kay mo man ni ang authority ni Pedro. So kung mo reveal di ka na, klaro yung sayop ka. Kay wa naman ka ni pailalom sa leader nga gi-sanction, no? Gitagag authority ni Kristo nga mao to si Pedro din ang mga sumusunod mo na ni mga popes based on history. Dili na Ellen White, no? O uban pang mga grupo nga gasugod og mga pundok. So mao na katong ingon siya nga dili si Kristo gatukod sa Iglesia Katolika, wala siya proof ana. Ang iya lang tungod kay dili mabasa ang pulong RCC sulod sa Biblia. Ako na laging giingon kaganina unsa ang pagbasa ana nga kana nga description awhin mo na ang gibutang. Kanang Catholic noon na unang ikaduhang siglo makita na katong si Obispo Ignacio Galito kanang apostolic na description Council of Nicaea 325 unya na close na gud ang Bible 100 AD. Wa pa noon siya makanonize pero ang mga sulat gituhuan gikan sa 40 AD puto 100 natak op na dayon wala na yung laing na sulat nga gi-appeal diya sa tong Bible. Katong 325 AD Council of Nicaea. So, dili na ito masulat diya sa Bible. Pero tinuod gihapon to, kay history man to sa church. Awahin na hinganlig apostolic. So, dili na to dawaton ang description ng apostolic tungod kay wala na masulat sa mga apostol silang panahon. Sayo. Kay, o unsa idili og itugot sa iglesia, idili og itugot mo po sa langit, Matthew 18:18. Mao tong valid tong Council of Jerusalem. Kunya kay ang mga meeting, ang mga desisyon sa iglesia dili man na kay muhunong atong Council of Jerusalem. Kay mabot ang panahon ug dunay mga problema ug naay mga kalibog mag-meeting na mabot. Sama atong nahitabo sa Council of Jerusalem nga nagkatigom sila kay ilang gi-resolve tong debate nga may tungod sa Hudiyo ug Hentil. Human na to, nagdeklara na ang Council of Jerusalem. Pagdaga na sa mga katuigan, ug na po yung mga problema, na po yung mga kalibog sa pagto, magdeklara na po. Sumao itong nahitabo sa Council of Laodicea nga gideklara nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat ikan sa Saturday to Sunday kay katungkaraan nga Sabat landong siya do. So mao na kining iyang argument nga dili mabasa ang ngalang Iglesia Katolika, Apostolika Romana. By the way, wa pa nako matubag tong Veritas ka naman nga ingon man ka nga 1870 Council of First Vatican Council na a symbol ng One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Di naman lagi si FD nga sa dihang gipangutana
asa mabasa Roman Catholic Church naman siya gibasa nga translation. Katong debatihan mong good, wala may kanabang balaod nga dili pwede mo gamit og bisan unsang hubad. Allowed man mo gamit og mga hubad bisan unsa apila ng paraphrasing. Unya katong kauban akong CFD naaman si translation sa Biblia nga naa to. Of course, human na ang First Vatican Council ato. Sa to pa, naa na description nga Roman Catholic Church o One Holy Catholic Apostolic Roman Church ang iglesia sa Dios. Moto nga ang ga-translate ato Katoliko pod. So base sa iyang pagtuon na himumang Roman Catholic Church ang tinuod nga iglesia sa Dios mo nang sa iyang translation sa Matthew 16:18 mo to iyang gibutang. Pero I admit nga kung ibase to sa literal translation kanabang mo translate ka nga dili nimo i-paraphrase dili gito mao dili to dapat gamiton unta. Pero kay ang debate nila god ato god pwede man magamit bisan unsang hubad. Sa ato pa allowed ang paraphrasing. So mo ito nga na ako'y kauban nga nagbasa ato. Pero ako sa debate dili ko mo gamit ato kay unang-una wala ko ato nga translation. Okay. Dayon para po nako bisag wala to nga translation mapabarog hapon nako nganong nahimong Roman Catholic Church ang tinuod nga iglesia sa Dios bisag wala to nga translation. Kay ang history makita man yun na nga ang tinuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristong tinuod gitawag gid siya Catholic. Katong disipulo ni Apostol Juan yan ang gitawag Catholic. Kay mo po na gusto ni Kristo nga ang iyang iglesia mulukop o mo universal. Dayon gitawag pod sa history og Apostolic Council of Nicaea. Dayon sa Council of Rome Council of Trent 1546 Roman nga gi-specify og asa na ang sentro sa iglesia. Then gi-assemble na tanan sa First Vatican Council 1870. So kay sa 1870 naman siya na assemble. So dapat dili nato na ipangutana sa mga debate nga asa mabasa Roman Catholic Church sa Biblia. So ang pagbasa na nga 1870 naman na assemble. Pero na yung mga CFD nga dili mo argue og ingunana. Pero kini na-reflect na ko ni sa giya sa espiritu. Mo ni akong i-contribute sa mga CFD nga kauban ako. Dapat kanang naay mangutana gani nga asa mabasa sa Biblia Roman Catholic Church. Dapat ato ginang i-deklara nga usa ka pangutana nga misnomer, dili ang nga ipangutana. Apan knowing nga kanang pag-asimbol ana awahin na. Parehas nga, nganong tawagon man nimo og Pedro si Simon, sa dihang wala pa siya tawag Pedro. Diba? So, sa dihang Simon pa siya, wala pa siya tawag Pedro, Simon pa yun siya. Mao po na, ang iglesia sa Dios, sa dihang wala pa siya tawag og Roman Catholic Church, mao pa yun na yung mabasa sa Biblia sa naila, iglesia sa Dios, Church of Christ, iglesia sa mga balaan, Apostolic Church, chosen people, usara na ha nga gisugdan ni Kristo dili nang gisugdan og mga lain-lain tao nga ngalan na insakto pero ang gatuko dili mao so mao na so dili angay ipangutana asa mabasa sa Biblia One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa rason tungod kay kana nga description awahin na 1870 na symbol. Nganong pangitaon man nimo na sa unang siglo. Ngawahin naman ang mugna. Plus guda ng kanang radyo, TV, o internet, laptop, PC. Kini mga butanga, dili pwede nimo na pang imo ng pangitaon panahon sa mga apostol. Kaya wala pa na maimbento silang panahon. Di ba? Mapod ka ng description nga, One Holy Roman Catholic Church gitawag sa Iglesia sa Diyos. Dili nimo na pangitaon sa unang siglo kay wala pa man na asimbol sa maong panahon. Pwede ba day ang internet pangitaon nimo panahon sa mga apostol nga wala pa man na maimbento silang panahon? Ang rosaryo pangitaon nimo sa Biblia nga nagrosaryo ang mga apostol nga wala pa man na debosyon panahon sa mga apostol.
Kaya nagsugod ng pagrosaryo ni Saint Dominic man. Kanus aman to si Saint Dominic. Wala pa man na tao si Saint Dominic panahon sa mga apostol. Natural, dili na to makita ng rosary nga pagdebosyon nga pagampo. No? Kaya wala pa man na ma-practice sa panahon sa mga apostol, pero dili na sabton nga sayop na. Dili na valid nga debosyon tungod kay awahir na develop. Kay kung mauna, kung wala pa mabuhat sa mga apostol, isipon na dahing sayop, isipon na dahing bawal, awalay relihiyon na katuman. Ngano? Kay ang scripture sa mga apostol silang panahon, wala pa lagi sila New Testament compilation. Ang ilang kutlo-kutloon nga scripture Old Testament. Karon ang atong Biblia na may New Testament, langkob naman. Oh, gibukbay naman. Sabton ba nga sayop ning atong Biblia, dili ni angay dawaton kay dili ingon ani ang Biblia panahon sa mga apostol. Kay panahon sa mga apostol ang ilang scripture old pa lang. Kay ang New Testament wa pa na compile, wa pa gyud sila magdungan og sulat. Dili pa gyud mga apostol may gadesisyon sa ihap sa New Testament. Unsa iapil ang gadesisyon ng ilan ng mga sumusunod, mga obispo. O ba na? Dili ba ang ay dawaton nato ning atong Bible ron kay giimprinta na sa printing press panahon sa mga apostol, sulat-sulat lang, di ba? Kung ato bang sakyan ng kung wala pa buhata sa mga apostol, bawal samaan ng rosaryo kay wala pa man nga rosaryo ang mga apostol, bawal sa to pa dili po nato dawaton ning atong Biblia ron nga giprint na og gilangkob na ang old og new. Kay panahon sa mga apostol, dili pa maningunan na. Wala pa gali butangig chapter og verse. Di ba? Then, sayop bawal po ning magsangyaw ta pinagi sa TV, internet, pinagi sa Facebook. Kay wala pa man na panahon sa mga apostol, bawal po din na. Dili bawal ang mga kalambuan. Unang-una, tagna na sa Daniel 12:4, ang kahibalo muusbaw. Ito pa mulambo. So kung mulambo ang kahibalo, ang mga responses mulambo po. Nya si Kristo nagingon sa Juan 14:12, ang gusto nga mahimong akong tinun-an magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat sa labaw pa niini. So si Kristo namulong nga dili bawal ang mga kalambuan, nga palabuan pa ang iyang gibuhat. Kung nagtahod siya sa iyang nanay nga si Mary, palabuan pa nato para sa aning gibuhat sa Katoliko ron. Uyon na sa pagtulon-an ni Kristo. Juan 14:12, ang tinun-an ako magbuhat sa akong gibuhat, magbuhat siya labaw pa niini. Sa to pa kung gitahod ni Kristo ang iyang nanay nga si Mary, palabuan pa nato dili supak sa Kristo ana. Magbuhat siya labaw pa niini. Tanawa. So natuman sa Katoliko na kanang gusto ni Kristo nga palabuan pa gun sa iyang gibuhat sa una. Sa to pa nganong mutuutaan ng mga developments Katoliko because of authority. Ako mao gyud na akong depensa. Ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang itugot. Pagkadaghan kayong later development nga atong gibuhat ron nga wala pa sa una. Nga bisan kamo mga protestante gahimo na basta nang atong eskwelahan ron kanang para mahimo kang ministerial priest. Eskwela pa man kag pila ka tuig. Systematic na. Nata eskwelahan, then pila pa ka tuig ay kamuhuman. Proseso na kayo, lambo na kayo ang atong eskwelahan. Panahon sa mga apostol, si Kristo pamili lang niya diretso. Wa na eskwela. Di ba? Sayop na dahil ni ato akaron kay systematic na. Sa una gipili ni Kristo si Pedro, ditso lang. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi singiran sa langit, ang imong idili diri syuta idili sa langit. Nakaron kay lambo naman ta ang kung mabakanti ng katungran ni Pedro mag-conclave naman. Di ba? Nilambo na atong sistema sa eleksyon. Dili di ka mutuo ana kay ni-improve na, nilambo na.
Niya ato pong eleksyon po sa gobyerno, yung nana po dili pa po pareha sa una. Invalid ni bawal din yung atong eleksyon doon kay dili ingon ani ang eleksyon sa una. No way. Wala gibawal ni Kristo ang mga kalambuan. Kay kung inyong sawayon ang Katoliko kay naglambok na anay mga gipangbuhaton nga wala pa sa una, i-apil pug saway ang inyong kagalingon kay daghan mong gibuhaton nga wala pa pud sa una. Kanang magpa-picture mo. Nga ba ko'y kamera sa una? O kanang mo anak mo Bible school. Nga ba ko'y Bible school sa una mga apostol? So, ayaw ninyo atakiha ang Katoliko sa iyang mga kalambuan kung kamo galambo pod. Sa una ilang mga ngalan wala may magbutag apelido, di ba? Oh, tapos ni Pedro Rira, wala yun ni apelido. Oh, kinsa may gapauso anang butangag apelido nga maduha imong description ay payan ako Silbert Tundoyano. Oh, sa pay ngalan dia itong Bongbong Marcos, Ferdinand Marcos. Oh. So una dili man ingon ana. Kisa may sa akong nahibawan kung ako masayop mga katsila may gauso ana. Nagisunod po na to. Bawal day na. Oh. Dili. So atong ipadayon ning iyang kuan video. Okay. So mao ni ang kasaysayan. Tudluan ta mong idea ha. Kini siya kanang giingon bitaw diha nga gilutos ang mga Kristohanon. Ang gilutos nga mga Kristohanon dili mga Romanong pagano. Kini siya mao'y gitawag og mga Romanong pagano. Gitawag na siya Roman Church. So pagano na siya mga kaigsuonan nga pagtulunan kana magsimba og yawa mga rebulto. Mao ni siya ang Roma. Okay, kini mao ni siya ang sa Israel diin didto natukod ang Church of God, Iglesia sa Dios. Mao ni siya. Okay, sakto tong iyang giingon nga ang na mga paganong Romano. Pero ang Roman Church lahi na. No, lahi na ang Roman Church katong iglesia sa Ginoo nga naabot sa Roma. No? Basaha ang Roma 1:6-8. Kay nag-instruct na gud si Apostol si Kristo ni Apostol Pablo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Mo nang dito gali na balhin ang sentro din. Mo na to dito. Yan ay Christian Rome. Ang Christian Rome mo to ang Katolisismo. Then ang gilutos atong panahon na sa mga emperador nga pagano, Katoliko nga Kristiyano. Unya, na may mga Romano nga na-convert. So dili tanang Romano pagano paghihapon na ay nahimong Kristiyano. Ug mauning Katoliko. Ug niadtong higayon na sa wala pa tong panahon ni Constantino, ang mga emperador ato puros galutos ang mga Kristiyano, mga 100 to 200 years mga panglutos. Unya, Katoliko to nga Kristiyano atong panahon na wala pa Seventh-day Adventist. Kay kuan man 1863 man nagsugod ang Seventh-day Adventist. Sa to pa ang gilutos atong panahon na mga Katolikong Kristiyano. Niya ang galutos Romano nga pagano, pinanguluhan sa Romano nga emperador nga pagano. Ang Katoliko, kinsa may leaders Katoliko nga Kristiyano, Pedro una, then sinasunod kato si Clemente. Dili biya emperador ng mga leader sa Katoliko. Ika na mga leaders Katoliko momento gisunod tong katungdanan ni Pedro. Ug mao toy gilutos atong panahon na. Ato pa Katoliko mo gilutos dili kanang inyong grupo wala pa man na panahon sa una. Kanang ngalan rin niyo mo naa. Pero kanang inyong grupo, kung ako maka-research na ko, kaya wala pa ko ka-research na inyong grupo, akong natunan ang I.N. Sinipilis Manalo raman, no? Si Seventh-day Adventist, o nga, nagsugod sa Amerika, Ellen White, 1863. Mormons, 1830, Amerika, gapon gasugod. Kanang inyo, gusto ko masayod. O kanusa na nagsugod, no? Kay wala pa ko kahibalo. Okay, i-post rin ako lang gi-post din para yun tanong. So mao to no, ang gilutos gyud during
1st century, 2nd to 3rd century, mga Katoliko, wala pa ko'y Protestante ng panahon na. So, wala din katong naapoy uban, magbantay mo kay i-connect na nila, murag i-mix na nila sa Inquisition. Sa Inquisition na ito na to sa mga ika-14 nga siglo ba to? 12, 14th century. Hindi ko eksakawahin na, lahi ito. Ang gipamatay sa Inquisition, mga heretic. Unsa man ang mga heretic, kana bang nagtudlo og supak sa gitudlo sa simbahan. Yan, itong sa Espanya, di ba, ang iglesia naabot man po sa Roma, naabot sa Espanya. Di naman po civil government sa Espanya. Pinang Espanya, Katoliko man, na-Christianize good. Oh. Hindi yun, naman ko yung mga gatong mga musupak sa pagtulunan sa simbahan. Di yun, ang uban gusto nila nga malumpag hasta ang kagamhanang Espanyol. So gusto nila malumpag ang simbahan o ang Espanya. Nagtudlo ni sila supak sa simbahan. So ang gobyerno na itong higayuna sa Espanya gusto masilutan ng mga tawana. Kunya ang simbahan mo'y sulti, inquisite, kanabang nag-inquire kinsa ning mga tawhana ang mga nisupak. Sa simbahan wala siya isilot nga death. Nya kay hulga man to sa ilang panahon god uso ng mga kanang death penalty. So ang simbahan wala na why death penalty ang simbahan na kay sa under sa gospel ni Kristo ipapasa Diyos man na sa adlaw sa paghukom na ng death, no? Sa Matthew 3:24-30. Muna nga kung silutan man gani og death tong mga heretic sa una, ang muhimo ana civil government. Sumuto nga nahitabo tong Inquisition. Ang gipang batay ato mga heretic katupad itong nisupak sa pagtulon ng Kristiyano. Dili kaya mga Kristiyano may gipatay atong atong Inquisition. Posible siguro na nagpagka-Christian pero nisupak sa tinuod na Christianity. Umilaing tinuod nga Kristiyano atong nasumpay sa mga apostol, Katolisismo man. Kung tanawon din nato sa history, nag-develop lang ang iyang practice. Magpasabot na si pag-uswag nga dili na gyud maparehas nimo tanawon panahon sa mga apostol kay na may mga kalambuan bisan ang Biblia gali kalambo man. Dili man ningon ani panahon sa mga apostol. So mao na nga ako nilang ning gi-appeal kay basig magsige mo kadungog anang mga preacher ba nga ang panglutos sa mga unang Kristiyano og Inquisition iusa na nila pagsabot dili no lahi tong Inquisition lahi tong panglutos sa early Christianity. Ang gilutos sa early Christianity during the 1st, 2nd, 3rd century Katoliko ang gilutos ana nga Kristiyano. Wala pa koy Protestante na wa pa sa Badistang Manalo, wala sa Badista kay 1863 la Amerika na gasugod. Ang Iglesia ni Cristo Manalo 1914 Pilipinas wala pa ng mga grupo mo nang Katoliko ang gilutos atong unang siglo ika-2, ika-3. Then katong pagpamatay sa mga heretic manahon sa Inquisition layo kay dugay na kay layo kay nanggap. Imagine katong panglutos sa early Christianity nga gilutos ang Katoliko una, ika-2, ika-3 siglo. Unya ang Inquisition sa mga panahon naman to nga ang Roman nahugno na ang Roman Empire. Dayon ang Espanya kasagaran nakabig na po sa pagka-Christian. Muna nga ang relihiyon sa Spanish government nga gilabanan siyempre ang Kristyanismo nga Katoliko kay mo may existing sa mga panahon, di ba? Katong ika-14 nga siglo gani wala pa may Protestante galiana. Wala pa kay ang Protestante nagsugod mga 1500 naman kapin. Nya katong Inquisition pero ako sa ning subayan ha kay di kay ko expert aning mga tuig ug kanus-aton nang hitabo. Basta kay
ako lang ipasabot ninyo nga lahi ang Inquisition o pangluto sa mga Kristiyano sa unang siglo ika-2 ika-3. Kay ang Inquisition, kung wala ko masayo po ako wala mo kong katanaw og kopya diri, karo man ko nag-expect nga ako ning matuki ron. Ako unta ning i-review pero wa na ko'y panahon kay humanon ako ning videohan, nataas na kay niyo 2 ka oras ug 24 minutos na. Basta lahi gyud tong Inquisition. Ang gipamatay sa Inquisition mga heretic. Unya ang gahimo po sa pagpatay ang gobyerno. Ang simbahan igo ra nag-ila nagtumbok kinsa tong mga heretic tong nisupak sa pagtulunan sa simbahan. Pero ang silot sa simbahan pinakadako dili death kundi excommunication lang tiwalag. Kung doon na may death ang gobyerno sa Espanya na itong panahon na. Kay aron madipinsahan po ng Christianity. Kato pong sa crusade, katong patay po niya itong nahitabo, dili po to sugo sa upagtulunan sa simbahan. Kato, dipinsa to sa ilang panahon sa simbahan, sa Christianity sa Middle East, nga nagtugot ang Santo Papa niya itong panahon na. Aron madipinsahan ang mga Kristiyano sa Middle East. Pero naapod to yung mga abuse nga gihimo sa mga Christian crusaders. Sama karon na mangyapo yung mga abuse, no? Bisan mga pare nato napo yung mga abuse. Dili malikayan guna mga yana. Pero wala namang kusabot nga kadtong dili maayo nga nahitabo sa crusade, teaching na sa simbahan ang pagpamatay dili. Napugos lang ang simbahan atong panahon na sa pagtugot sa mga crusaders nga makigira atong nanakop sa mga Kristiyano dito. Balo na mo dila na ako hinganlan, no? To respect them, maot niya nilag sabot, no? Kay balo naman mo kung nagbasa mo history kabalo mo kinsa akong ipasabot. Giilog man nila dito ang lugar sa Middle East. Munang nidaghan bitaw na dihang relihiyong Islam. Unya ang gitinguha unta sa simbahan natong panahon na nga mabawi. Kay originally Christian yun ang dapita. Gisulod lang og lahi, gisakop. Dayon apil man ang patay, patay man to ilang style pagsakop sa una. Mao na nga ang simbahan para madipinsahan tong lugar ni uyon na lang pod sa grupo sa mga Kristiyano nga makahimo atong crusades para madipinsahan pod ang Christianity dito. Pero di na ko ka-saysay kay di po ko ka-memorize, dili po ko expert ana nga history. Gamay ra akong nasayran. Ako na lang ning giapil para na mo'y background ba nga lahi tong crusades, lahi po tong Inquisition, lahi po tong panglutos sa mga early Christianity nga ang gilutos mga Katoliko. Diri sa Inquisition, ang simbahan, ang Kristiyano, gidipinsahan na po do gobyerno. Maunang makaingon mo nga, uy, marang nahimo mang manglulutos no ning Katoliko, dili, uy. Nakaingon lang mo na kay na papat naman ang gobyerno o ang simbahan. Kinaana po yung mga abuse, then katong mga heretics, gipamatay po, itong mga gahigulo, muna nakaingon mo nga, manglulutos ang Katoliko. Tingali, pwede na ito i-interpret yung nana, pero dili na intention sa simbahan nga lutuson ang Kristiyano. Gisilutan lang mga heretic atong panahon na, nga ang naghimo og severe penalties ang gobyerno, dili ang simbahan. Pero sa 1st century, 2nd ug 3rd, Katoliko may gilutos ana, gyud klaro. So atong ipadayon ning iyang video aron mahuman na gyud ta. Tawag og true Christian, makaigsunan o makagalaan. Karon sa panahon ni sa panahon ni Kristo, sa diha nga nangamatay sila, okay, direct na to. Unya ang mga apostoles nangamatay. So ang mga nabilin makaigsuonan, mga Kristohano na lang, mga tinun-an sa mga apostol. Karon sa diha nga grabing paglutos sa Roma ni adtong panahon na sa mga Kristohanon, unya giangkon man na sa mga Romano nga ang Kristohanon kuno nga gilutos ang kining mga Roman Church mga pagano. Dili
dili na tinuod makaigsuonan. Sila maoy ng lotos ngadto sa tinuod Kristohanon nga mga tinun-an sa mga apostol. Ug patakaran ni siya og yaw-yaw yun, no? Wala na siya historical evidence. Ako naman po nang gisulti ganin, mga Katoliko man yun ang giluto sa atong mga Romanong pagano sa una. Wa may laing Kristiyano sa maong panahon Katoliko man. Kay dili man matawag og Katoliko tong Roman Empire pagan, dili. Kanang Katoliko nga description, gitawag na siya sa iglesia nga gitukod ni Kristo kay makailapon. Mo na nga Katoliko nga Kristiyano may gilutos sa pagano nga Roman Empire nga gipanguluhan og emperador nga pagano. So sayop siya ana nga statement, no? Katoliko gyud may gilutos atong panahon na ang gimension ani ag early Christian ito mga unang siglo ikaduha diha nga gilutos sama ni Nero galutos sa mga Katolikong Kristiyano. Mga Katoliko kay si Pedro kung bot naon Katoliko man to hasta si Pablo. Kay ang ilang man nga grupo gitawag og Katolik ni Obispo Ignacio. Kana akong sabto na to. Dili na pangitao ng litra por litra asa mabasa ng pulong Catholic kay moadto patas Greek ana. Lagi. Pero kung dawaton na to ang mga testimonyo sa mga sakop nga wa na masulat sa Biblia, klaro man yun nga gitawag og Katoliko tong simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao na nga ang giluto sa Roman Empire nga pagano pinanguluhan sa paganong emperador sama ni Nero, Katoliko nga Kristiyano. Kay dili man Protestante, awahin na ng Protestante o Abadista po 1863 awahin. Kining ilang grupo po sigurado kung awahin, dili sila ka-claim po ato. Kay wala pa po sila atong panahon na. Sumuna din ang Romano kuno mo'y dili kuno ang Romano kay mura ba gipasabot pa mga pagano po og apil ang Romano Katoliko. Na diha na sila masipyat ana manang lain na po ng subject nga ato po ng tukiunon kay na misinterpret po nila ang Katolisismo ba kay ila manggong gitawag og paganismo ang Katolisismo which is dili na siya mao, no? Kinahanglan nato na siyang diskusyonan to prove nga ang Catholicism mao gani ni siya ang tinuod nga Kristyanismo nga ga-develop lang, ga-develop. Kay lahi gyud ang paganismo kay ang gisimba ng paganismo dili ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang gisimba ng paganismo katong sama tong Baal, Mercury, Diana, Astaroth ug katong sa imperyo sa Roma pod sa una nga ilang tuhuan gani nga kanang emperor Dios. Kay dili man mo simpa sa matuod nga Dios, ang ipasimba kanang emperador. Yan usa pa tong mga Diyos-Diyosan nila sa una. Yan gani nakahisgot siya ribulto, no? Ang ribulto man sa mga pagano ang ipasabot, dili ribulto sa mga santos, no? Kay ang gibawal sa Biblia nga ribulto sa mga Diyos-Diyosan, sama ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Kanang ribulto sa mga balaang tao wala na gibawal sa Biblia. Nga atong example na nga dili na bawal tungod kay ang Dios nagpahimo og balaan nga ribulto sama sa kiruben. So man ang kiruben anghel. Ito pa balaan. So dili supak ang Dios maghimutag ribulto sa mga balaan. Ang Diyos supak lang siya maghimutag ribulto sa mga Diyos-Diyosan. Okay. Klaruhan na itana kay hasta ang mga ribulto sa mga santos tawgo naman nilang Diyos-Diyosan. Diya sila na sayop, no? Muna nga lahi yun ang paganismo, lahi po ang Katolisismo. Ang Katolisismo mao ni ang tinuod nga Kristyanismo. Kay kanang Protestantismo dili mo na tinuod nga Kristyanismo. Huwad o piki nga Kristyanismo ang Protestante. Pasaylo ako sa pagingon. Tungod kay nibiya man sila sa original church. Nga gani ang itawagan ng nibiya sa original church Antikristo gali tawagan na. Basahan ninyo sa 1 Juan 2:18-19. Dili man ka makaingon nga ang Katoliko may nibiya sa Kristyanismo. Kaya kung tanaw ni sa history maura man ning grupo ha. Usa nga gapadayon. Ang Katoliko man may gibiyaan. Kining nibiya mo ni mga Antikristo. Ang nibiya sa original church. Na kamo dili mo makaangkon nga original church ng inyo kay wahira man ng inyo. Di ba?
madaya lang, malimbungan lang ninyo ang mga tao nga dili magtuno gayo tungod kay gamiton man ninyo ang Biblia, no? Sa mga angyawa mo kutlo pud og teksto, no, to deceive. Okay, ato ning ipadayon. Sakop ni Kristo mo na gitawag og true Christians or gitawag siyang iglesia sa Dios nga natukod ni adtong 33 AD. Mabasa nato sa Buhat 20 bersikulo 28, ang natukod sa 33 AD dili Roman Church. Kaya ang natukod ni anang panahon sa panahon ni Kristo, iglesia sa Dios. Okay, sakto nga iyang gipamulong nga ang natukod ni Kristo natong 33 AD, iglesia sa Dios. Pero dili siya sakto sa iyang pag-ingon nga iyang gipasabot nga dili RCC, dili Roman Catholic Church tong iglesia sa Dios. Diya siya na sayop. Walay historical evidence siyang gipakita nga dili na siya Roman Catholic Church. Na ako nang nahisgutan kaganina ngano nga ang tinuod nga iglesia sa Dios katong iyang gisgutan sa Buhat 20:28, no? Ngano nga Roman Catholic Church to because mao nay nakita sa history nga gitawag siya Roman Catholic Church. Pero wala siya historical evidence iyang pag-ingon nga dili Roman Catholic Church, diba? Sayon raman ang paglito kana. Kita ang mga Katoliko na ebidensya nga ang iglesia sa Dios gitawag og Catholic. Gitawag po siya Roman yatong Council of Trent. Then gi-assemble na siya munang na purma ng Roman Catholic Church agi atong First Vatican Council 1870. No? Kanang Catholic disipulo ni Apostol Juan gitawag og Catholic. Okay. Dayon kanang Roman Council of Trent. Unya dapat man ta motuo og mga council. Ang president ana Council of Jerusalem. Unya ang gitawag og Roman, ang Catholic ramang pod nga mao to ang iglesia sa Dios. Then ang pag-assemble First Vatican Council gikumpleto nya ang kumpleto giana One Holy Catholic Apostolic Roman Church, pero taas man kayo mo nang move on og Roman Catholic Church. Pero ang ubang mga CFD dili mo gamit anang description nga Roman. Kay ang ilang dipinsahan katurang taman sa Council of Nicaea na Nicene Creed nga ang description sa iglesia natong panahon na wala pa butang Roman, ang kuan lang Holy Catholic Apostolic, one Holy Catholic Apostolic. Muna ubang mga CFD kanang 4 marks ra may dipinsahan nila. Kay ang ilang dito na nila gibase sa Council of Nicaea. Kay sa Council of Nicaea man to na deklara tong apostolic nga description. Pero ako, ang akong pagka-CFD, i-appeal na kong dipinsa ang Council of Trent. Kay sa akong premise ana, tungod kay kung naay authority ang mga bishops yatong panahon na pagdeklara nila sa Council of Nicaea nga gitawag nila apostolic, ang ilang authority mapanunod mo po na sa ubang mga obispo nga sumusunod nila. Mauna nga kung valid tong Council of Nicaea sa mga obispo nga gadeklara sila nga apostolic ang iglesia sa Dios nga tinuod, ang ilang sumusunod pod ng mga obispo sa Council of Trent valid pod ilang council nga ilang gidugangan og description nga Roman pagpasabot nga ang sentro na sa Roma. Dili man po na bawal. Kaya wala may pagbawal sa Biblia nga magdugang taog description pag ila sa matuod nga iglesia. Ang bawal lang dugangan kadtong gipasabot ni John nga bawal dugangan katong iyang gisulat sa Revelation, manang wa na to dugangi. O bisag uban siguro mga libro po sa Bible kay human naman na bawal po ng dugangan kay na close naman na to. Pero wala giingon nga bawal dugangan natong kwarta sa bangko, bawal dugangan ang balaod sa gobyerno, bawal dugangan ang debosyon, bawal dugangan ang pista, wala gibawal na. So context to context ang pagbawal. Dili na to ibawal ang wala ibawal. Ang ibawal lang nato kadtong gipasabot nga gibawal. So ato ning padayon ning iyang video aron mahuman ta. So direct nga pagkasulti
Sa naaning iglesia sa Dios, mga tinuod nga Kristohanon, kini ba? Naa na ni nag-exist na ning gitawag og Roman Church, gitawag og pagano. Mao nang moingon sila nga si Constantino, na convert si Constantino sa sa kining Katoliko, daghan ng kunong papa nga milabay. Yes, akong i-explain ha. So kining papa nga milabay, sa wala pa mutukod si Constantino og the Roman Catholic Church, sa wala pa niya gibuo, wala pa niya gilegalized, kining tinuhuan sa mga Romano, nagsugod na ni daan. Mo na nga ang ilang tinuhuan dunay gitawag og papa. Pagkamatay sa unang papa, doon na po'y papa nga musunod. Mo na nga pag-abot ni Constantino, daghan ang papang nakalabay. Mao nang ilang gipalabas sa history nga dugay ra kuno natukod ang Roman Catholic Church sa panahon pa kuno ni Kristo. Mo nang giangkon nila ni atong 33 AD sila ang natukod. Dili oy. Nag-exist sila sa panahon ni Kristo, pero lahi silang pagtulunan, magsimba silang mga yawa ribulto. Muna tinuod mga igsoon. Okay. Nagsimba og mga ribulto de ang Katoliko. Sayop na kay wala gid nagtudlo ang Katoliko nga simbahon ningon nga Dios ang ribulto. Ang ribulto sa Katoliko i-venerate lang tahuron. Kay gipasabot po sa Biblia. Example katong Josue 76 nga si Josue may yukbo siya sa Dios, gatubang siya sa sudlan ng kasabutan nga naay ribulto sa anghel ug keruben. Si kung ako masayop si Hari Ezekias ba to? Kung ako masayop, nagampo siya sa Dios, gipasabot nga nagatubang siya keruben o anghel na sa Isaiah 37:14 hangtod sa 16. So dili bawal na mo yukbo ta magatubang ta og ribulto nga ang ribulto nagsilbi lang dayan o simbolo sa presensya sa Dios. Pero dili lang simbahon ningon nga Dios. Simbolo lang or piritahuron. Si Elijah man gani giyukbuan isip tahod. Dili man na daw tan, no? Mao na kadtong may kay nakalitok siya diri nga wala pa si Constantino nanay Katoliko. Na sa to pa nakabalo na ni Sharon. Salamat ko nga kina daghan manggungga tuo nga ang Katoliko kuno gitukod ni Constantino. Dili na mahitabo. Imposible kay na kay wala pa si Constantino, daghan ang mga papang nilabay maayo kay iyang gisigutan. Pero iya lang gipasabot nga dili kuno na tinuod nga iglesia sa Dios nang naipapa. Na iyang gipasabot although dili mao iyang gilitok. Iyang gipasabot klaro. Pero sa tema nato sa Santo Papa, klaro man na nga kanang Santo Papa successor sa katungdanan ni Pedro. O gitawag lang nato Santo Papa ang katungdanan ni Pedro. Although wa tay mabasa ana litra por litra sa Biblia. No? Pero sakto na. Nganong sakto na tungod kay ang word nga Santo Papa mao man na ang katungdanan ni Pedro. Asa man na gibase nato nganong ang katungdanan ni Pedro gitawag natog Santo Papa. Okay. Now, unsa man ang santo? Balaan. O kanang papa, leader or father. Biblical ba na? Biblical. Unsa may unang premise? Kanang tinugyanan sa Yahweh, premise 1, tinugyanan sa Yahweh sa gingharian, premise 1, tawgo na og holy o santo o balaan. Asa mabasa? Revelation chapter 3 verse 7. Basahan ninyo na. Si Kristo ang gipasabot ana gahawid sa Yahweh sa gingharian. Ang gahawid kuno sa Yahweh sa gingharian nga mao si Kristo gitawag og holy o balaan. So na natay premise nga ang magkupot sa Yahweh sa gingharian tawgon ng iyang katungdanan og balaan o santo. Ang pangutana, si Pedro gitugyanan ba sa Yahweh? Gitugyanan. Asa mabasa? Mateo 16:19. So, mabasa sa Biblia, naibasihan nga ang tinugyanan si Yahweh kanang iyang katungdanan tawgon og balaan. Revelation chapter 3 verse 7. Actually, ang gahawid yun ana si Kristo. Pero iya man gitugyanan man niya ana sa katungdanan si Pedro. Sabot kanang katungdanan ni Pedro balaan. So ito pa santo. O na? Then nganong papa?
Kay ang tinugyanan si Yahweh, kung madto ka sa Isayas 21, Isayas 22 day, Isayas kapitulo 22, versikulo 21 at 22, ang tinugyanan si Yahweh, kana ang katungdanan ko no, tawag ko no, Father. Nasa kinat sila Papa. Sa ato pa naibasihan di ay, nga kanang katungdanan ni Pedro, Santo Papa o Holy Father, kung atong sabton. No, walay mabasa litra po litra nga gitawag si Pedro Santo Papa. Pero naay masabot. Asa man masabot? Revelation chapter 3 verse 7 na kung usbon, ang tinugyanan si Yahweh tawag og Santo o Walaan. Dayon, kanang tinugyanan si Yahweh, kung mudagan ka, mulukso ka sa Isaias 22, 21 o 22, tawgon po og Father, sa tupa Papa. Sa tupa kung idugtong na to na, Holy Father o Santo Papa. Actually, titulo na sa Diyos nga ipagamit sa leader. Nga dili mo na lisod tuhuan. Kay naman tayo example na kana ada yung leader sa pamilya nganong tawagon mo nagfather nga titulo man na sa Dios. Di ba? Kung ang leader sa pamilya lang ganing gitawag og titulo sa Dios, Father, unsa pa ka ang leader sa simbahan nga spiritual gyud? Mutangan jud og Holy Father. Sa to pa ang titulo sa Dios gamiton sa leader. Pero bawal lang ang titulo sa Diyos kanang Father, gibawal lang na ni Kristo kung gamito na sa mga magpataas. Sa Mateo 23:9. Katong niingon siya, ayaw mo pagtawag og Father diri syuta kay usaray Father sa langit ang Dios. Dili na sabton literal nga bawal gamito ng titulo sa Dios nga Father. Kay kung literalo na pagsabot sa to pasayop din ng leader sa pamilya tawagon og Father. Dili na siya literal. Sayo po dahil pagtawag og teacher sa kanang mga magtutudlo na to sa eskwelahan. Kay nagingon man po diya sa Matthew 23:8, ayaw mo pagtawag og teacher diri syuta kay usaray teacher ninyo magpasabot si Jesus Christ. Dili na literal ang pasabot ni Kristo ana, no? Ang ipasabot ni Kristo diha nga kung teacher ka o leader ka, pagpaubos, ayaw pagpataas. Kay kung magpataas ka, ipaubos ka. Sa to pa, dili ka ang ngayon anang titulo nga taas sama sa teacher o father. Muna'y interpretation nga allegorical interpretation. Dili literal nga bawal jud gamito ng titulo nga teacher o titulo nga father sa tao. Kay kung bawal na siya, ingon na naon pagsabot, sa to pa walay nakatuma na to kay kanang mga magtutudlo o teacher na to sa eskwelahan, tawagon mo na itong teacher. Tawagon po na itong father, ang leader sa pamilya. Bisan ka ng mayor o gobernador gani, pwede po na tawagon ng father. Father sa syudad, father sa probinsya. Ng mayor o gobernador. Now, per title, wala na gibawal nga gamiton sa tao. Pero, pasumbingay lang si Kristo nga bawal gamiton ng titulo sa tao kung mapahitason ka. Mura lang si Kristo gatudlo diya sa Matthew 23:8-9 ba nga, kamo mga leader o teacher, pag-humble mo, pagpaubos mo. Kay kung magpaubos mo, ipataas man mo. Sa to pa, ang ngayon mo anang titulo nga taas, teacher o father. Pero kung mapahitason mo, ipaubos mo nako. Sa to pa, dili mo ang ngayon anang titulo nga taas kay ipaubos mo. Mao na gipasabot ni Kristo. Dili kay bawal gyud gamito ng titulo nga sa Dios. Gani si Moises tawag sa Dios og Moises, Simon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Sa Exodus 1:1, dili Dios si Moises, pero gihimo man siyang leader sa mga Israelitas. Ang iyang mga pulong gikan man sa Dios, mao na kung musulti siya, sama ra nga ang Dios may nag-istorya. Mo nang giingnan siya sa Dios, Moises, Simon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Ito pa, pwede di ay paggamit sa Dios ang iyang titulo. Sa mga pilion nga leader. Si Pedro gipasabot na tigitugyanan si Yahweh. Unya kay ang katungdanan kong mabakante doon na may mapuli. So makita man sa history ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro mo man ang mga popes, di ba?
So kining grupo o simbahan nga gidumalahan og mga popes ni ang gisugdan ni Kristo nga iglesia. Kay si Pedro sugo man to siya nga mo leader. Pedro, atiman na nga ako mga karnero. Ang katungdanan kung mabakanti dunay mo puli. Buhat 1:20. Inigtanaw na to sa history. Kay sa Hebrew, sa Job 8:8, basihan man ng history. Mga Santo Papa o Popes man ang nakasunod sa katungdanan ni Pedro, muni mauni ang matuod nga iglesia sa Dios. So kung kanang imong grupo wala na magsunod sa katungdanan ni Pedro, kay ang mga sumusunod ni Pedro mao man ang mga Santo Papa, kung wala mo pa ilalom sa Santo Papa, so dili na tinuod iglesia sa Dios ng inyong grupo. Di ba? Kay wala mo magsunod sa Santo Papa na successor ni San Pedro. So kanang inyong iglesia sa Dios dili na siya tinuod nga iglesia sa Dios. Sama ra pod sa iglesia ni Cristo Manalo, mabasa tuod ang ngalan nila sa Biblia kay gikopya, pero kay wala man na sila magsunod sa Santo Papa nga successor ni San Pedro, ang ilang gisunod executive minister man, kanang executive minister dili man na sumusunod ni Pedro. Kay sumala sa history ang sumusunod ni Pedro mga Santo Papa man. So ang iglesia ni Cristo ni Manalo dili na matuod nga iglesia ni Cristo. Kay ang ilang leader executive minister man, dili man na puli ni Pedro. Yan ka na pong inyo ni angkon mo nga iglesia sa Dios, pero wala mo pa ilalom sa katungdanan ni Pedro nga gisalo-salo sa mga Santo Papa. Sa to pa wala may gisunod nga katungdanan ni Pedro. Kay wala may successor si Pedro nga inyong gisunod. Nga ang katungdanan kung mabakanti doon na may mapuli. Taas na kaya itong video atong ipadayon ng iyang kining video. Unya lahi sa pagtulunan ang mga Christians, mao ni siya ang agin sa pagtulunan sa mga pagano. Mao nang nagkompetensya sila ni adtong panahon na. Mula pagkamatay sa mga apostol ni Kristo ang nabilin mga Kristohanon. Mao ni siya ang nabihag ni Constantino, tanawa. Sa nabihag sila ni Constantino sa panahon nga si Constantino mao emperador ni adtong panahon na, gilegalize ni Constantino ang mga pagano nga mga Romano. Gilegalize niya og kining mga backslider na raw, gitabutangan og backslider gikan ni sa iglesia sa Dios, tinuod nga iglesia. Unya kay backslider naman sila, nibiya sila sa ilahang tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Pag na-backslide sila, gibiyaan nila ang tinuod nga pagtuo og didto sila mituo sa pagtulon-an ni Constantino nga mao ang tinuoang pagano. Mao na nga nagtukod si Constantino og usa ka dakong grupo kay siya man ang hari. Gilegalize niya ang tinuod Kristohanon og kining pagano. Or niya mao ning gitukod niya the Roman Catholic Church. Amen. So gipangalanan na siya ni Saint Ignacio. Si Constantino maoy nagbuo niya ana. Kay siya man ang emperador, siya man ang nai-power niya atong panahon na. Naggama-gama sa istorya diri, wala historical evidence. Si Constantino wala tong magtukod og grupo o simbahan. So niya ang iya galing gi palahi diri nang murabag ang Katoliko iyang gihimong motong gisugda ni makalibog murag gasulod gawas siya kay ganina nagisgot siya nga wa pa si Constantino na anay mga Santo Papa sa to pa ga-exist ng Katoliko. Then karon murag naging yan na pong iconic nga ang Katoliko gisugda ni Constantino. Then lahi po tong iglesia sa Diyos nga motoy mga Kristiyanong nabilin. Wala ni nagamit og reference gani po. Bisag kutlo na lang, no? Kutlo lang unta siya reference, bisag di lang niya basahon. Aron maka-support siya, pero wala. Nagama-gama lagi siya istorya. Nga ang tinuod nga istorya gyud ang Kristiyano nga Katoliko, o man ni ang simbahan nga gisugda ni Kristo, naglambo lang. Dayon gisgutan niya si Ignacio, pero murag iyang gidala si Ignacio sa panahon ni Constantino.
Kasi kung si Ignacio nagtawag og Katoliko sa Iglesia sa Dios, niya to pa mang 107 or 110 AD. Di ba? Kalayo ra kayo. Sa ato pa, wala pa si Constantino nahinganlan na og Katolik ang Iglesia sa Dios. Ang iya manggong gustong palutaw ani nga kanang Iglesia sa Dios mao nang iyang grupo. Dili ka na mahitabo, no? Nagulat nga ni ko ani iyang video kung makahatag siya referensya nga kanang ilang grupo mao na ang Iglesia sa Dios nga gisugdan ni Kristo. Kay ang Katoliko klaro man nga mao ni ang Iglesia sa Dios. Iya lang bulagon ba? Ang Katoliko o Iglesia sa Dios iyang bulagon. Dili na bulagon. Kay ang gihingangan og Katoliko ang Iglesia sa Dios man o Iglesia ni Kristo. Di ba? Basahan ra ninyo ng history nga ang gitawag og Katoliko ang Iglesia sa rapod sa Dios. Karon na iyang gibuhat iyang bulagon ng Katoliko og Iglesia sa Dios. Na siya rin gabulag. Yun na pwedeng bulagon. Kaya si Simon bitaw gitawag og Pedro, usar raman. Wala man mabulag ang Simon og Pedro. Usar raman yung katao to. Si Simon gitawag og Pedro, si Saul gitawag og Pablo, usar ra katao. Wala gibulag si Saul og Pablo. Di ba? Kaya ang Iglesia sa Diyos po, gitawag magkatoliko, di usara. So kay usara man ang Iglesia sa Dios ug Katoliko sa to pa kanang iyang Iglesia sa Dios di ay kolorom. Kay ang Iglesia sa Dios katinuod gitawag magkatoliko. Nya kay naaman siya gipasakupan nga Iglesia sa Dios nga dili Katoliko. So masabot na to nga kolorom din nga Iglesia sa Dios nang iyang di pasakupan. Kay wala mo po siya reference galing mapakita. Gusto ko masayod kanus ani nga nagsugod niyang grupo. Kay ang uban kabalo naman ko kining iyang grupo wala pa ko ka balo mag-research pa ko kanusa na nagsugod. Kay ang Kamanalo gigamit ang ngalang Iglesia ni Cristo na may pizza makita na to sa history kanusa nagsugod sa Pilipinas 1914. Ang Mormons 1830 gigamit po ng Church of Christ Latter-day Saints nga ngalan. Ang kang Eliseo Soriano Church of God International, members of the Church of God International gikopya gihapon na Iglesia sa Dios gihapon gikopya, pero 1980 kasugod sa Pilipinas. Kanang inyo unsa man ang grupo ha, kung makita nimo niya akong video kung ako ning ma-upload kanus man agasugod ng imong Iglesia sa Dios, kay sigurado gyud na nga dili na mao ang gisugdan ni Kristo. Kay ang gisugdan ni Kristo gitawag man og Katoliko historically katong disipulo ni Apostol Juan, si Ignacio ikatulong obispo sa Antioch, iyang gitawag og Catholic ang Iglesia sa Dios nga nagpa-conclude o nakapahuna-huna nato nga usara di ang Iglesia sa Dios og Iglesia Katolika. Atong ipadayon ning iyang video. So mao nang nahitabo nga natukod ang di Roman Catholic Church. Unya gihimuan nila kasaysayan nga niadtong 33 AD mao kuno na ang natukod niadtong 33 AD di Roman Catholic Church. Mao nga inigbasa nato sa Biblia way mabasa kay dili na tinuod. Ang tinuod nga gitukod ni Kristo nga iglesia niadtong 33 AD Church of God. Mabasa Gibalik na nato kung tubago nato ni magbalik-balik na atong tubag. Kay ang tinuod nga iglesia tama iyang gisulti, sakto nga iglesia sa Dios. Pero ang sayop niya kay iyang ilahi ang Roman Catholic Church og iglesia sa Dios nga usa ra man na, no? Akong balikon lang akong argumento. Ang iglesia sa Dios gitawag og Catholic, di usara. Diyon gitawag po siya Roman niadtong Council of Trent. Usara gyapon na kay ang gitawag og Roman ang Catholic raman nga iglesia sa Dios. Di ba? Pero ang iyang argumento lang lagi kay dili man na mabasa sa Biblia. Unsaon pagbasa na sa Biblia nga awahi raman siya hinganli og Roman. Unya ang pagtawag pud og Catholic wala tay litra por litra sa mga hubad nga gitawag siya Catholic. Pero moadto ka sa Greek na ay
sabot na to nga Katolik, presa ng katahulos o katulis. Pero kanang word yun nga exact term Catholic, unang nakita na sa sulat ni Obispo Ignacio. Sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians. Iyang gigamit na nga description sa Iglesia sa Dios nga gisugda ni Kristo. So kay gitawag man niyang Catholic ang Iglesia sa Dios, usara. Kay si Simon nga gitawag og Pedro, usara man. Si Saul gitawag og Pablo, usara man. Ako, si Silbert, gitawag og Bobby, usara man. Gitawag og Veritas, usara gihapon na. Dili ko daghang tao. So mao na. So sakto iyang gisulti nga Iglesia sa Dios ang gisugdan ni Kristo. Pero sayop siya kung moingon siya nga dili na Catholic Church o Roman Catholic Church. Kay sa history natawag man siya anang ngalan na o description na. Ebidensya kinun-an ni Apostol Juan, si Ignacio, gitawag niyang Catholic ang Iglesia sa Dios. Then Apostolic, Council of Nicaea. Roman Council of Trent. Gawas lang og na ay mabasa sa Biblia nga dili tuhuan tong Council of Trent. Nya naman tay president nga kung gidawat ang Council of Jerusalem, Council of Rome, Council of Nicaea, dawaton po ang Council of Trent. Kay alang-alang na aday pinalabi si Kristo sa iyang mga sumusunod. Ang mga apostol, nga klaro man, mga obispo man, ang successor sa mga apostoles. So, ang ilang mga official council, dapat tuhuan na to. Ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, ikaw, wala ka mutugot sa iglesia. Sa dihang gitawag siya Roman Catholic Church. Ang Diyos, gapasabot ang Diyos nga musugot siya. Ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. Kinsa may giingnan anak mga apostol. Unya ang mga apostol, gahatag pag authority sa mga obispo. The same authority. Kaya ang ilang saad, ang ilang authority, mapaununod man sa ilang mga sumusunod. Ang saad alang kaninyo o sa inyong mga anak. Buhat 2:38 ug 39. Unya ang katungdanan kung mabakanti dunay mapuli. Mapamatud-an man sa Katoliko nga mga obispo man na ang sumusunod sa mga apostoles. So valid ang pagdili og pagtugot sa mga obispo. So katong Council of Vatican, First Vatican Council, valid to. Katong pagtawag og Roman Catholic sa Iglesia sa Dios, usara na ka iglesia. No? So ang matuod nga Iglesia sa Dios at the same time, Roman Catholic Church, dili na mabasa sa Biblia, tungod kay awahin naman siya hinganliana. Alang-alang, basahon nimo ang 1870 sa unang siglo. Imposible. Di ba? Gawas og ang gidesisyonan sa 1870, katura pong gilitok sa Biblia, wala man. Dili po to nila mahimo og naanatos Biblia. Ano maghimo pa man sila lain og naanatos Biblia? Ilara man itong gidugangan og description kay wala pa gusto sa una. Di ba? Unya, mandato man sa Biblia nga magbutang og mga description. Nyawa man gali, maglimit. Di ba? Jeremias 31:21. Butangig mga description o mga marka o mga ilhanan ng dalan. Wala gali mo ingon nga inigbutang ninyo, ayaw na ninyong pun-e. Wala gali. Ang diri ra padugangan katurang gisulat ni Juan sa Revelation. Moto'y dili dugangan. Pero wala magingon si Kristo og mga apostol nga dili dugangan ang mga description nga gihisgutan sa Jeremias 31:21 nga magbutang og mga description. Di ba? So, atong ipadayon hapit na ni Muhammad yang video. Muna sa buhat 20, versikulo 28, 1 Timoteo 3:15, Iglesia sa Dios, ang panimalay sa Dios, dili Roman Catholic Church. Kay pagano na, dili na nagikan, Balik-balik na niya, Ang iyang line of reasoning, ang Iglesia sa Dios sa Biblia, dili Roman Catholic Church. Wala siya ebidensya na, Sayon na isulti pero wala ebidensya.
asa man siya gikag ebidensya nga ang Iglesia sa Dios dili Roman Catholic Church. Ang iya lang kay tungod sa mga teaching nga sayop kuno para niya, siya ra may nag-ingon na natay tubag anang ilang mga aligasyon nga sayop kuno ang teaching sa Catholic Church. Natay depinsya tanan na biblical sa mas larawan, mga santos, suguban pa, no? Sa laing video ato nang tukiyon. Okay. So mao na, no? Ang kining iyang gikutlo niyang buhat 20:28 o 1 Timothy 3:15 nga Iglesia sa Dios. Pero dili na niya maangkon with evidence. Kaya wala pa gali siya gipakita aning videoha nga evidence nga kanang iyang grupo mao na ang tinuod nga Iglesia na Dios. Iglesia sa Dios. Siya naman ang pagpangangkon. Nangangkon gali ang Iglesia ni Cristo Manalo nga sila na Iglesia ni Cristo sa Roma 16:16 pero wala sila ebidensya. Ang ebidensya gali nagtug-an 1914 man sila nagsugod. So dili na mao ang Iglesia ni Cristo nga gisugdan ni Cristo. Kana pong Iglesia sa Dios aning gipasakupan niya. Wala lang sa ako katuon aning iyang grupo kay karon pa ko kadungog ani niya. Nakita lang na ako ni sa Facebook akong gi-download. Then gihimuan na ako karon og review uban na sa akong mga tubag sa iyang pamahayag. Pero wala pa ko kahibalo og kanus agasugod ning Iglesia sa Dios nga iyang gipasakupan kay daghan kay gadaldala ang Iglesia sa Dios nangalan. Ato sa ning ipadayon. Unya makigsunan, basahon nimo sa Galacia 1 versikulo 12-13, ang Iglesia sa Dios gilaglag ng Pablo sa pa siya makabig. 1 Corinto 1 ngadto sa 2 diha gibutang si Pablo sa Iglesia sa Dios sa Corinto. Iglesia sa Dios ang giwali ni Pablo wa gi Romanong Katoliko. Mo na tinuod mga igsoon, muna nga kamo pagmata mo sa kahayag kay ang natukod ni adtong 33 AD dili Romanong Katoliko. Pagbasa mo sa balang kasulatan, ang natukod Iglesia sa Dios nga gitukod ni Kristo, gibayran sa iyahang mahal nga dugo. Wala siya reference o wala siya historical evidence nga gipakita nga dili Roman Catholic Church ang Iglesia sa Dios. So nag-claim lang sila nga sila ng Iglesia sa Dios sa Biblia without evidence. Mo na nga ang ako lang masulti, no, ako pa ning tun-an ni ilang grupo og kanus ani gasugod. Kaysa ubang mga grupo nga gagamit pud og ngalan parehas nila nga kanang mabasa sa Biblia. Nakaibalo naman ko sa ilang mga kanusa sila nagsugod og kinsay nagsugod. Kining ilaw pa ko kabalo. Pero sigurado ko nga parehas na gyapon ning iyang gibuhat sa gibuhat atong uban nga gamito ng ngalan sa Biblia. Pero wala historical evidence nga nagtug-an nga tinuod ang ilang claim. Pero ang Roman Catholic Church makapamatuod yun. Mao man galing gipanulat na sa encyclopedia Grolier kay naamang gi-ebidensya nga ang Iglesia sa Dios nabutangan gyud siya description nga Catholic, Apostolic, Roman, Council of Trent, then gi-assemble na First Vatican Council. Naa gyud historical evidence. Ang ilang pangangkon-ngangkon lang tungod lang kay wala sila historical evidence. Ang ilang gihimong ebidensya na tungod kay ang ilang ngalan gikopya sa Biblia. Mahimo ba ko na ako pwede ko makahimo na nga magtukod po ko grupo then gamiton po na ko ng ngalang Iglesia sa Dios. Pero dili na tukod ni Kristo. Tukod na nako. Di ba? Kanabod ilang grupo maora pod ngalan ray sakto ana pero ang gatukod dili is Kristo. Kaya wala sila reference gali bisag usa lang kabuok nga kanang ilang grupo gisugdan na ni Kristo. Ang ilang claim tungod kay gigamit nila ang ngalan ni Kristo o ngalan sa Dios, Iglesia sa Dios. Daghang gahimo ana. Dili na ebidensya kumo mangupya ka tinuod na dayon kanang kwarta bitaw gikopya man na. Pero kanang piki nga kwarta gikopya man na di man na ebidensya tungod kay gikopya tinuod na dayon, no? Ebidensya mo'y magtug-an kung kanus-an na nagsugod o kinsay gasugod. Katoliko wala gyud kay tumbok nga tawo ordinaryo nga makaingon ka nga mo'y gatukod sa Katoliko gawas ni Kristo. Kay ang INC Felix Manalo, KOGC Apollo Kibuloy. Kining ilaw wala pa ko kay balo kinsa ni, no? O kanang kang
Iglesia sa Diyos, MCGI ni Soriano o si Eliseo Soriano. Natay matumbok Katoliko, wa kay matumbok na taong ordinaryo gawas ni Kristo. Munang mo-sustain yun ang sa Grolier, encyclopedia o sa pa ng mga encyclopedia da, mo-sustain na. Ang gibasihan ana nila kanang mga encyclopedia nganong ang ilang ibutang Iglesia sa Diyos, Iglesia Katolika, Catholic Church, Roman Catholic Church, nganong dili nila kutloon tong sa Biblia. Kay katong sa Biblia good, common man to, unya gi pang-angkon man to sa daghang mga grupo ron. Ang sa encyclopedia, ilan ang gigamit ang description nga kadtong moderna. Kato bang gipanggamit na sa mga ulahing adlaw. Kay kung kutloon sa kung kutloon pa sa Grolier o mga encyclopedia nga Church of God tukod ni Kristo, ang pangutan na ron unsa man nga Church of God karon nga daghan man gadala-dala na. Mao na ang encyclopedia mupili atong description nga naila na siya, unsa na siya naila karon sa maong panahon. Natawag man Catholic ang Iglesia sa Diyos, natawag man siyang Apostolic, natawag man siyang Roman sa Council of Trent, dayon sa First Vatican Council gi-asimbol. So mao na nga ang mga encyclopedia kana mo gigamit nga tukod ni Kristo. Kay kung ila lang ibutang sa encyclopedia nga Iglesia sa Diyos or Church of Christ tukod ni Kristo, ang pangutana kinsa may gipasabutan na. Daghan mang gadala-dala ng Church of God, pagkadaghan tanawan ninyo sa rehistro, daghan gadala-dala na. Kana pong Church of Christ bisan ng Mormons mo gamit ana. Na unsa man to pag ila sa matuod nga Iglesia sa Dios o Church of Christ, sa iyang mga ilhanan, sa iyang mga marka. Kay sa Jeremias 31:21 gaingon man nga butangan og mga description o mga ilhanan samaan ng kwarta, dili igo ang name tag, butangan pag yung mga description o mga ilhanan. Padayon na to ning iyang video. Constantino mo ay nagtukod sa Romanong Katoliko. Gilegalize niya ang tinuod Kristohanon nga backslider o niya ang mga pagano nga magsimba og mga Diyos-Diyosan. Iyang gilegalize, gihiusan niya og ang mga backslider nga mga Kristohanon natakdan sa pagtulunan sa pagano. Mao kana karon nga ang pagtulunan sa Roman Catholic Church dili nagsulod gawa siya. Kay yan na pong gihingusgan ron nga si Constantino may gatukod sa Roman Catholic Church niya. Katong unang pamahayag niya, naanay mga popes before kono ni Constantino. Sa to pa naana ang Katolik, wala pa si Constantino. Kaya diba, nagsulod gawa siya sa iyang argumento. Diyan sa kuno si Constantino ga-legalize og simba og mga Diyos-Diyos. Dili man to paman to gatukod og simbahan si Constantino na ang iya lang huna-huna na convert sa pagka-Kristiyano nga Katoliko atong higayon na kay wa pa may Protestante. Pero dili siya may gasugod si Katoliko. Kay wa pagod wa pagod si Constantino daan nga gitawag og Katoliko ning grupo ni Ignacio. Nga kanus-a man to natawag ni Ignacio og Catholic ang Church of God 117 AD o 107 or 110. Ato lang ibutangan og or kay depende man gud sa referensya na man gud referensya nga 107 na poy 110 mo diferensya og tulo ka tuig kay depende man gud na siya asa gibase pagsugod og gihap na may mo diferensya og tulo ka tuig mo nang 107 or 110 AD. 107 or 110 AD, daan nang gitawag og Katolik ang Iglesia sa Dios. Nya mo ingon pagyud ka nga si Constantino may gatukod sa Catholic Church. Nga kadtong gitawag og Katolik ang Iglesia sa Dios man to. Nga sa ato pa tukod ni Kristo. So ang Katoliko tukod ni Kristo, dili si Constantino. Kanang Iglesia sa Dios ron nga imong pasakupan dili na mao tungod kay dili man na mao ang gitawag og Katolik nga sumala sa history natawag man og Katolik ang Iglesia sa Dios.
And gilegalize ko ng pagsimba og mga ribulto. No man galegalize ang Katoliko og pagsimba og Diyos-Diyosan o mga ribulto. Kay kanang mga ribultos Katoliko venerate ra man na. Ito pa ipatahod pero dili simbahon ingon nga Dios. So kato gali misrepresentation tong yang gihimo sa Catholic teaching. Atong ipadayon taas na gyud kay ning atong video ron. Sige lang. Ang butog na pa ba kay maminaw ni agis ka taas? Okay. Gyud pagtulunan ni Kristo nga naa sa Biblia. Mao na nga bakak na siya nga pagtulunan dili na mao gitukod ni Kristo. Pahawa na mo diha. Daghang salamat. Okay, sa Biblia kung katugaling yang baruganan o wala sa Biblia dili tuhuan mo bitaw nga dili kuno Roman Catholic o RCC ang Iglesia sa Dios kay dili mabasa nya daghan man po siya pong gipangyaw-yaw karon nga dili mabasa kanang moingon siya nga dili Roman Catholic Church o RCC ang Iglesia sa Dios wala man sa Biblia. In fact sa history makita pa gani nga natawag siya na katong niingon siya nga gatudlo og pagtulunan sa pagano. Wala siya ebidensya ato. Wa gyud pagtulunan ang Katoliko nga gitudlo sa pagano. Unsa may gitudlo sa pagano nga gitudlo sa Katoliko? Nya kanang ilang mga aligasyon sa sunod na lang na no akong magtuki tag mga pagtulunan. So dili ra ko taman kay na hurot na pud na to play yang video nya daghan kay tag mga adlibs pagpasabot na himogong 3 ka oras og 15 minutos no mura og record ta og long debate. Okay, so na action ako pagaw. So I hope nga nay maminaw ani mutan-aw ani kay taas kay ning pag-react nako ani iyang video. Okay, alas 10 na sa gabi. Dira ko taman sa ngalan sa Amahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.